imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Kanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa lamang ang magpabiling ang pulong mo. Mayong buntag sa tanan, dalaygon ang Dios magapanalangin kanato, dalaygon ang Dios nga nag-uban o naghatag kanato kalampusan. Sa ato karon nga panag-uban sa programang ang pulong mo kinabuhi ko, akong gihangyo matagusa nga magpasalamat sa Dios, magdaig sa Dios ug ato ning ablihan sa pagpasalamat. Ato ning ablihan og sugdan sa pagdaig, sa pagpasidog sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios, nga iya kitang gitagaag kadaugan, kalampusan, iya kitang giproteksyonan. Mahinungdan ikaw ug ako, malipayon kitang nag-uban sa programa nga naghatag kanato og kaalam ug kahibalo kung unsaon pagdumala ang kinabuhi nga naas panalangin sa Dios. Magampo kita. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, niya nausap kami aron sa pagpasalamat kanimo sa pagdaig sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Salamat o Dios sa imong pag-atiman kanamo, sa imong pagbantay, pagpanalipod. Dini mo kaming giproteksyonan, imo kaming giubanan, labaw sa tanan imo kaming gigiyahan kung unsaon namo paggamit ang among kinabuhi. Sa paggamit sa among nauna o kasing-kasing, sa paagi nga ikaw ang Dios maalagaran, sa paagi nga ikaw ang Dios mapataas ug mapasidunggan. Amahan Dios nga makagagahom. Salamat o Dios nga imo kaming dumala ngadto sa kinabuhi nga puno sa panalangin sumala sa imong mga pulong. Salamat o Dios nga amo makaigsuonan, nga imo makatawhan, imo na usab nga panalanginan sa imong mga pulong. Kami nga nagkauban, nagkahiusa sa pagpamati kanimo. Mabati usab namo ang imong pagpanalangin karon sa imong mga mensahe. Ug dunay mga kinabuhing mabag-o mausab kinahimtang nga maalain sa pagpangalagad kanimo. Sa among panag-uban, ilabi na o Dios sa ako mga kaigsuonan nga nagpiminawan sa 101.3 FM station diri sa Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyog, Cebu. Maingon man sa ako mga kaigsuonan nga sumusunod ni ining maong programa o nagsunod ni ining maong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Padayon ka o Dios, magapanalangin ka namong tanan ug among kunong duwaton ang imong panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Og amen. Maayong gabi. Dalaygon ang Dios sa matag usa. Kumusta ag ang Dios magpanalangin? Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw sa tanang nakasud na sa ato ang programa. Ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan, maghisgot ni sa panalangin sa Dios. Adunay tulo ka mga mensahe nga angay natong masabtan aron atong ma-apply sa atong pagpuyos kalibutan. Ang gihisgutan diha sa Galacia kapitulo 3 mga kaigsuonan, kung imong tan-awon ang katapusang bersikulo o katapusan nga mga diskusyon ni Apostol Pablo, naghisgot siya panalangin. Ang atong hisgutan mga kaigsuonan kining panalangin, maghisgot kani tag panalangin mga kaigsuonan, dili gyud na pakyason sa Dios, dili gyud kawangon na sa Dios. Diha sa Dios mga kaigsuonan makasiguro gyud ta, makalaom ta kay dili gyud mo pakyas ang Dios. Og ang tema nga atong hisgutan unsaon pagkinabuhi diha sa panalangin sa Dios, kay kung ikaw ug ako makabaluta, masayod ta sa pamaagi sa Ginoo sa mga panalangin, apan wala nato maikinabuhi, dili sad nato masinatian ang panalangin.
unsaon pagkinabuhi diha sa panalangin mao ni ato rong hisgutan. Og adunay tulo ka butang nga dili mahatag sa balaod. Mao nay gipakita diha sa unang diskusyon mga kaigsuonan. Og maghisgot siya ikaduha duha ka pamaagi aron madawat sa mga dili Hudiyo ang mga panalangin sa Dios. Mapahudiyo, mapadili Hudiyo, na ay pamaagi ang Dios nga gibilin diha sa balaang kasulatan aron ang panalangin nga iyang gisaad atong mabatunan. Ikatulo nga gikinahanglan natong masabtan mga kaigsuonan o makatunan sa ingon aduna tay maikinabuhi sa pagpuyo nato sa kalibutan sa ingon una ta og number 1 ta nga panalanginan sa Dios. Unsay mabatunan sa tao nga naa na sa pagkinabuhi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Ang sayo ko pag-type no. Pagtuo lang kang Kristo Jesus. Ako ara ning i-edit mga kaigsuonan para okay, ato ta sa paghatag og panahon mga kaigsuonan sa pangumusta ilabi na sa atong mga pinalanggang suking tipaminaw sa FM station 101.3. Ang Dios magpanalangin sa tanan mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw ilabi na sa mga Alianic family, sa mga De Villieres family. Mayo nga pakiguban ni Gaw Joel Daikura og ni Tio Jose Tia Rita og ni Papa Binbin Mama Bibin. Good evening og maayong gabi. Naniyapo na ba ang tanan? Pagkanindota mga kaigsuonan kung naniyapo na niya pagkahuman naghiray-hiray na malandong dayon sa atong programa. Naminaw dayon sa mga pulong sa Dios nga mo'y muhatag kanato og kalipay kalinaw kay naa may kasiguruhan sa mga mensahe sa Dios nga atong gilagaran. Mayong pagpaminaw may pagiguban sa tanan atong mga kaigsuonan ni Brother Moses Cardinte og ni Brother Pedro Arsola. Mayong gabi may pagiguban og maayong nga pagiguban ni Brother Johnny og ni Sister Christy og sa tanang mga kaigsuonan nga mga listeners diha sa Sitio Linao og atong mga kaigsuonan sa Sitio Ampak. Kung naamoy mga kailag higala nga dunay mga radio, mga igsoon ako kamong gidasig sa pagpahibalo ngadto kanila sa paminaw usab sa atong programa pinaagi sa 101.3 FM station diri sa atong dapit kay aron makadungog makabati usab sila sa mga pulong sa atong buhi nga Dios. Maabot ang panahon karong Marso mga kaigsuonan magparapol ta og mga FM radio set. So nakatong mga wala pay mga FM radio, bisag na amoy mga FM radio, apil mo sa atong raffles unya sa Marso. Nganong karon pa mang Marso, kinahanglan pa man tang mangandam. Mao na nga atong pasalamatan ang Dios mga kaigsuonan nga ani-anang mga taknaa, ani-anang mga panahon na makapaambit sa panalangin sa Dios. Mayo nga pagiguban, mayong pagpaminaw og ang Dios nagpanalangin kanatong tanan, ilabi na sa ato mga kaigsuonan nga nakasud na sa ato ang programa pinaagi sa live sa Facebook. Ato ang live mga igsuon og maayo pagiguban sa ato mga kaigsuonan nga mga nagsunod gyud ilabi na sa ato mga kaigsuonan nga naa sa Luzon, Visayas ug Mindanao, maingon man sa ubang nasod gawas sa Pilipinas. Good evening. Mayong pagpaminaw, mayong pagiguban sa tanan nga mga muripli niini og sa tanan nga mga gisiran, ang Dios magpanalangin. Muhatag panahon mga kaigsuonan sa pagtumbaya no sa ato ang mga pinalangkang listener nga gikan sa nagalaing mga lugar, ilabi na si Marita Magalso matud pa good evening. Og si Joel, maayong gabi Pastor Wansing from Lantapan, Bukidnon.
Good evening og ni Dundix Romano. Kini parinti na ko ni kay akong mama Romano, middle name na ko Romano. Matod pa diri maayong gabi pastor na minaw mi sa imong live. Dundix asa man ka nanukadron? Kumusta man ang atong mga panahon diha? Si Angel Rins Comiso, maayong gabi pastor, request kog song pagkamaayo mo. Thanks and God bless. Salamat kaayo sa atong buhi nga Dios nga maayo gayud siya sa tanang panahon. Ako ra ni nga tagaan og pagtagad ang imong nga request diri sa ato nga panag-uban. Mayo nga pagiguban, mayo nga pagpaminaw ni Marita Magalso. Salamat pastor gikan sa Davao City. Pagkaninduta gyud mga kaigsuonan kos Ginoo nga atong kasing-kasing na agoy kalipay, ilabi na sa pag-share sa mga pulong ug mga mensahe gikan sa atong matag kaigsuonan. Matud pa ni Shirley Tumaudos, maayong gabi Pastor Gideon Candelario ug sa tanang viewers. God is good all the time. Ako pong gipangumusta ug akong great ang ato mga kaigsuonan nga mga Alianic family diha sa Pantag. Good evening ninyo diha. Diyos magpanalangin ilabi na ni Tio Pilimon og sa tanan nga mga Alianic family. Good evening. Si Lord Rich Divero, maayong gabi pastor watching from Ayungon. Kandana ay kusog kaayo diri ulan. Kay amping-amping mo diha, importante layo ra mo sa kana bitang kanang mga landslide, ilabi na sa pagbaha. Ampingan mo sa Dios, salig lang. Mayong pakiguban ni Karin Escopiti Cabaron. Mayong gabi ninyo Inday, mayong gabi ni Brother RR og ni Konsehal Raimundo Escopiti. Konsehal, mayong gabi og sa imong asawa nga kana bitang mapahiyumon. Ato mga kaigsuonan mga Escopiti family, mapahiyumon, malipayon, madaogon. Og sa tanan ato mga kaigsuonan diha sa Plagatasanon, Barangay Plagatasanon, og ilabi na sa ato mga kaigsuonan nga nagsunod sa ato programa, I declare blessing. Maayo nga pagiguban, maayo nga pagpaminaw, ilabi na sa atong mga kaigsuonan nga nagsunod sa atong programa. Ilabi na usab ni Rins B. Ayuban. Matod pa, maayong gabi pastor sa imong family. Maayong gabi sa akong asawa. Kining atong igsuon nga si Rins B. Ayuban. Ihagyong i-greet ang iyang asawa mo. Pagkanindot nga mensahe nga gikan sa bana mga kaigsuonan ko sa Ginoo nga i-greet yun niya ang iyang asawa. Matod pa, ang duha ka anak nga si Rino Jamaica Ayuban diha sa Kugon Uno, Tabuk Hindang Liti gikan diri sa Diliman, Quezon City. Mayong gabi ni Gao Gigi. Gao Gigi, mayong gabi. Kumusta man ka asa man karon dapit? Atong gipasalamatan ang Dios nga diri sa atong lugar nagkadaghan na ang atong mga kaigsuonan nga nitikang sa pagpangalagad sa Dios. Akong gipasalamatan gyud ang Dios. Si Jemil Reyes, good evening pastor. Pwede maka-request og song Lahutay? Pastor, salamat gid. Salamat gid. Okay, ako nang tagaan niya pagtagad. Atong tagaag pagtagad mga kaigsuonan ang awit makalangit pagkamaayo mo. Ang gugma mo ug kaluoy mo ay kinutuban. Way kinutuban ang pagkamaayo sa Dios mga kaigsuonan. Wa gyoy kinutuban. Salamat ta sa pagkamaayo sa Dios. Walay utlanan kumbaga. Nagpadayon. Si Wilmar Villanocha Aligado. Mayong gabi Pastor Gideon. Salamat sa buhing Dios nga ani na bati na usab nako ang ihang mga pulong pastor. Shout out ko sa Siato Negros Oriental watching from Pulilan, Bulacan. Request kog awit Pastor Lahutay. Doon na duhang mga kaigsuonan nga may request aning awit Lahutay na naumol diri sa ato ang programa ng pulong mo kinabuhi ko. Maayong nga pagiguban o good evening ni Josephine Atay Inoy o si Chilma Ubas. Maayong gabi Pastor, enjoy gyud kaayo ibuok pamilya na minaw sa imong programa. Akong programa, imong programa, atong programa.
Mayo nga pagpaminaw matud pa ni Chilma Ubas. Matud pa request kog lahotay. Ako gyud nang kantahon kanang lahotay. Si Lisa B. Islit, maayong gabi. God bless. Si Peter Lonsayan, maayong gabi diha sa imuha pastor. Si Leo Balsa, matud pa maayong gabi Pastor Gideon. Salamat sa oras watching in Consolacion, Cebu. Ay kumusta mo diha sa Consolacion? Ang pingan mo ni Lord. Si Ernesto Badoy. Si Ernesto Badoy, bro. Mayong gabi ini mo diha, bro. Kumusta man ka diha, bro? Mao ni akong kauban nga working student sa Negros Oriental State University. Kami mo oy katimbang, kauban. Kami gyoy manilihigay diha sa CBPC patukan ni adto. Unya nahimong Norso, Negros Oriental State University diha sa San Jose, Baay City. Maayong pagpaminaw nimo diha, bro. Kumusta mo diha sa Kanghatap? Sitio Kanghatap, Barangay Paleo, sakop sa Tanhay City. Ang Dios magpanalangin kaninyo, bro. Basag Biblia, bro, ha? Og ikinabuhi ang Biblia. Ako makasiguro 100% panalanginan kas Ginoo. Peter Lansayan Sumunda. Maayong gabi ato ang mga igsoon nga gikan sa Malitbog, Bukidnon. Si Jocelyn Barbon Isidoro, maayong gabi Pastor Gideon og sa imong pamilya diri sa Valencia, Balugo, Dumaguete. Request kog song Salamat. Okay. Salamat Ginoo. Mayong gabi, mayong pagkiguban ni Darwin Bayawan. Good evening, Pastor. Karon pagyud ko nakapaminaw sa imo haug balik. Salamat kaayo, maayo kayong Ginoo ilabi na sa akong ginabuhi. Kada adlaw biyahe padulong sa trabaho, request kog kanta dili ko mabuhi. Dili ko mabuhi Ginoo. Kinindot sa ning awit mga kaigsuonan nga gipang request diri sa ato ang programa. Oras sa ato nga pakiguban alas 7:58 na sa kagabion. Tunto ang pagkamaayo mo. Tunay kang matinuan, tunay kang maayo ka na ako. Tod ako ay gininhawa. Awiton ko ang pagkamaayo mo. awiton ko. Samtang doon napatay gininhawa, awiton yun nato ang pagkamaayo sa Dios. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Awit makalangit, Ginoo, salamat. Ako tagaag pagtagad ang awit makalangit, Ginoo, salamat. Nahihulungan ang kinabuhi ning kalibutan. Matod pa ni Susana Pablio, mayong gabi Pastor, og sa tanang mga listeners, paingon pa jud ko mouli sa balay, dalaygon ang atong buhi nga Dios. Apingan mo sa Ginoo diha sa Thailand, Sister Susana. Si Rodil Gindulan, mayong gabi Pastor, salamat sa Ginoo nga nakakita na pud ko sa imuhang live. Pastor, God bless sa imuhang pamilya. Pastor, naminaw mi diri sa Glan. Pastor, na bless ko sa imuhang wali ganinang udto. Pastor, kay nakahinumdum ko sa panahon na apa ko sa bisyo. Nako na dili maluwas ang naay bisyo. Daghang jud na igo ganina. Katong naigo, kinahanglan sunod nga mga adlaw, sunod nga mga bulan, di na pud maigo. Pati na pud kayo nga gikan sa atong pagpangalagad hangtod kakuhaon sa Ginoo sige ratag kaigo ang mahitabo ana wa gyud pud ta mausab. Kung wa ta mausab, wa ta mabago ang mahitabo ana wa ta maluwas. Mayo nga pagiguban ni John Mark Ilarco. Good evening Pastor Gideon, watching here in Public Market, Batyan, Cebu. Gikan ni LG Rodriguez. Good evening Pastor, watching here in Ari Basuri, Mabinay. Asa na R Basuri? Anaon ba na pagbasa? Gikan sa Mabinay, Negros Oriental. Unya request og magpabilin.
mo matagamtaman. Wala na tayo problema kung ang Diyos kauban ta. Kami nagpasalamat sa grasya. Mayo nga pakiguban ni Kawakami Belt Lebron. Mayong gabi, Pastor watching from Japan. Ay, kumusta mo sa Japan? Ang Diyos mag-auban ka ninyo diha, Kawakami Belt Lebron. Si Sinaida Era Tayon. Good evening, Pastor Gideon watching in your live now from Malaysia. Ay, kumusta mo? Dool rin ng Malaysia. Labinas, Mindanao. Kumusta mo, Sinaida diha sa Malaysia? Matot pa diri ni Gigi Dinoyo. Request ko kanta, Pastor, nasaan na kaya ako? Nanaka diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Nasaan na kaya ako? Okay, ako aning tandamon diri ha ang inyong mga awit, mga kaigsuonan. Labi na aning awit, nasaan na kaya ako? Mayo nga pakiguban, matot pa. Okay, si Jilma Ubas, request me song Pastor Lahutay, watching Monte Vista, Davao de Oro. May pakiguban ni Marita Magalso og Charimi Aligado. Maayong gabi diha nimo, Pastor watching from Barangay San Jose. Request ko song Handumon. Okay, palihog ko i-share ang ato ang ipilive ha, ang ato ang live karong tagna. Mayo nga pagpaminaw, mayong pakiguban ni Lolita H. Gira. Good evening, Pastor Gideon. Minaw mi dire sa Hindayan, Hitapi, Bohol. God bless you. Nakana ko Hitapi. Hindayan. Ilang Pastor Joel, no? Ilang Pastor Joel Mirin. Ipamusta ko ni Pastor Joel Mirin, Sister Lolita. Ipamusta ko. Ilang Pastor Philly Digamo diha sa Hitapi. Si Naomi Piano Caranel. Good evening, Pastor Gideon watching from Bulacan. Og ni Lakina Magwan. Ayong gabi, Pastor. Kumusta? Okay ra gyud mi diri. Nakapanyapon na gyud. Basta kay magsigig ulang mga kaigsunan, nindot kaayo isayog panihapon. Kaniya mag-uban daytas programa. Ang akong asawa nag-prepare pod para magtudlos mga kabataan. Si Kaniti G. Shailene. Good evening, Pastor, og sa tanang na mga kaanakan sa Dios, padayon lagyud ta sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios bisan unsa ang mga trials sa atong kinabuhi. Anak gyud, padayon ra gyud ta. Bisan unsay mga pagsulay sa kinabuhi sa pagpangalagad kaniya. Awit makalangit kanimo lang sa ato nga panag-uban diri sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dunay mga mensahe nga dili na ko mapas og basa. Naghanag yun kaayo mga kaigsonan nagpadala diri mga mensahe. Si Peter Lansayan, matud pa maayong gabi sa imuha, Pastor, from Malitbog, Bukidnon. Si Ashley Atenedo, maayong gabi. Og si Pastor John nga nanuka diha sa Bindoy. Maayong gabi, Pastor, paplisong pagkatamis. Okay. Si Bong Gigano, maayong gabi, Pastor, og sa tanang naminaw karon sa imong live. Salamat sa Ginoo, Pastor, kay naka-live gihapon kabisan mo ulan sa kagabihon. Request og song, Pastor, diha kang Hesus. Watching from Bilar, Bohol. Daghang salamat, Pastor, and God bless. Ang Dios magauban kanimo, Brother Bong. Si Gina Kamahalan, maayong gabi, Pastor Gideon, og sa tanang mga viewers. God bless you always together with your whole family. Request kong song dito sa cross. Si Inday Dorlin in Cabo, nakiguban na milagroso ang gi-request. Si Arnel Agar Ingo, mayong nga pagpaminaw gikan sa LWM Negros sa tanang mga viewers. Si Samuel Hilos makiguban usab, og si Ruel Lacson matud pa makalangit, request og awit makalangit lahutay. Si Gingging Simpron, maayong gabi ni Moses, maayong gabi, Pastor, kumusta? Og sa pagkamaayo sa Ginoo, medyo labad akong ulo tungod aning ulan tas mo init. Dalaygon ang Dios sa tibok mong kinabuhi, Pastor. Request kog awit makalangit lahutay. Salamat, Pastor, and God bless sa tanan nga naminaw sa pulong sa Ginoo.
pagpaminaw ni Aida Abaho Manlapas. Maayong gabi diha pastor uban sa mga manonood. Maayong gabi isap. Si Punting Damasio Brian, good evening. Og si Kilisti Pargan Rivas Ribulin, BA pastor lain na usab nga gabi sa atong kinabuhi. Thanks Lord. Makadungog na pud mi sa imo mga pulong. Request lahutay. Ubay-ubay gyud nga na request no sa awit Makalangit Lahutay. Si Eileen Rivas Kilisti Kanay, good evening pastor watching from Bantakan, New Bataan, Davao de Oro. Shout out nako Kilisti family, Kanay family, Rivas family ug Pargan family. Request ko hari ka. Si Pastor John, salamat kayo Pastor Junio sa imong pag-share no ni Villamar Romano. Si Rifat, maayong gabi Pastor, nagtanaw mi karon sa imong live. Great lang nako ang tanang mga Kristohanon labi na diha sa Sitio Tapon, Upper Lambok. Request song Pastor magpadayon. Okay. Si Lorena Traya, maayong gabi. Si Raquel Bordin, maayong gabi. Si Lakina Magwan, maayong gabi, may pagpaminaw. Dalaygon ang Dios ni si Fritz Jeans Mulas Lobo, nakiguban usab. Si Ashley Atindido, watching Caloocan, Manila. Magandang umaga sa iyo dyan. Magandang gabi bayan. Bitaw no kanang yungit kay ta kung pasultihon ta og dili nato lungguahe. Rodil Gindolan, request mi kanta Pastor, daghan mi naminaw diha diri sa Glan Sarangani Pastor hangtod may kinabuhi. Shout out sa akong asawa diha sa Riyadh, Revilla Gindolan, og sa akong mga igsoon si Jerry Gindolan, Asim Gindolan, si Nine Gindolan. Okay. Si Gingging Simpron, hinay jud signal diri. Tungod na sa pag-ulan-ulan, labi na kong daghan og dagom. Shout out sa akong papa na nato og Mama Marilyn nga Tagalog Loknodon Marihatag Surigao del Sur nga naminaw karon sa imong programa Pastor Gideon. Ay salamat kayo, may gabi sa imong papa ug mama. Nya smile lang gyud ha. Importante na naniapo na gyud unya nakainom na og juteng tubig. Ayaw mo og inom dayon og daghang tubig kung bag-o pa mong nabusog. Kay matud pas doktor nga nagdiscuss, musaka ang acid mo nang manugab, binimo grasya, disgrasya diya. Si Angelito Quistas Bagyo, maayong gabi Pastor Wasing from Montevista, Davao de Oro. Okay, maayong pagiguban ni Peter Lansayan Sumunda Sagula. Kami diri sa Malitbog Pastor, sige mi naminaw sa imong mensahe. Labi na karon mga kigsuonan ang atong hisgutan medyo taas-taas tungod kay usa ka kapitulo sa Galacia kapitulo 3 ang atong hisgutan gikan sa bersikulo 1 hangtod sa katapusang bersikulo. Awit Makalangit mga kigsuonan, ako ning kantahon kining nasaan na kaya ako o niya ako raning kantahon. Ako ran soyan kung madaba. Medyo taas-taas man ni siya nga kanta by Pastor Ben Balonto. Buhay ko'y nooy walang direksyon. Hindi alam kung saan patungo. Barkada at bisyo ang inaatupa ko, kaya pangarap ay napabayaan ko. Takbo ng isip ko'y gulong-gulo. Hindi alam kung paano ang mamuhay ng tahimik sa ibabaw ng mundo. Kaya kung minsan napahamak ako, salamat at inibig mo ang isang katulad ko. Sa masamang gawa, hinango mo ako. Binigyan mo ng pag-asa
pag-asa. Buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Ngayong gabi ini mo dagaw Gigi. Gaw Gigi Dinuyo, may gabi may patiguan. Salamat sa imong pag-request aning awit na sana kaya ko. Walang higit sa isang tulad mo. Ang pag-ibig mo ay kaila'y may di maglalaho. Kahit ako'y makasalanan, di mo ako pinabayaan. Inakay mo ako patungo sa'yo. Salamat at inibig mo ang isang katulad ko. Sa masamang gawa, hinango mo ako. Binigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Di ko malimutan noong ako'y napalaban, humihiling ng kaligtasan. Ako'y iyong tinulungan. O Jesus, kay buti mo sa akin. Maayo ang Diyos sa tanang panahon. Maayo ang Diyos sa tanang higayon. Bisan asang dati, maayo ang Diyos. Salamat at inibig mo ang isang katulad ko. Sa masamang gawa, hinango mo ako. Binigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Dalaygon ang Diyos, mga kaigsuonan. Ang kinabuhing Kristo hanon, bisan daghat alan tuson, enjoy ra gyud ta sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. walay anga. O akong katahon, mga kaigsuonan, ang lahutay. O paday na tong i-share ang pulong sa Dios, mga kaigsuonan, pinaagi sa pag-share sa ato ang programa, ilabi na sa ato ang hisgutanan karon, mga mensahe nga gikan gyud sa Dios nga mao'y magpanalangin kalahata. Ang kinabuhing Kristo hanon, bisan daghag alan tuson, Ato pasawit, mga kaigsuonan, bisan daghag alan tuson, walay angay. malipayon gyapon nga numan na akay mga pag-antos. Number 1 kang panalanginan sa Dios. Ang nagtuyo kanato, akagagahom sa tanan. Akong awiton, mga kaigsuonan, ang awit makalangit lahutay, humaniini mo adto na ta sa pagpaminaw ug paghisgot sa pulong sa Ginoo.
man ang tanan, kalisdanan kasakitan, lunamay utlana, busa ayaw kaloya, kay mayong mapa. Angay ka lang mo lahutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mo ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabukat mo, tabangan ka. Ayaw ragyong pagbiyakan niya. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, dunamay otlana, usa ayaw kaloya, kay mayong mapa. Angay ka lang mo lahutay, aron makalabang ka sa pagsangay. Matinod anon lang samtang may oras pa, kay andang ang Diyos muli bukan. Buhata ang tanang kabukot ko niya, kay ang panalangin niya ihatag na. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, dunamay utlana, busa ayaw kaloya, kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalibot day gasiya. Dili ka kapsan sa tanang buta, kung si Jesus karon imong ngalagaran. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, dunamay utlana, busa ayaw kaloya, kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga magpadayon sa pag-uban o paggiya kanato aron kita makalahutay. Ato ang sugdan na sa pagpaminaw ang awit ang mga minsay sa Dios mga kaigsuonan, lamang aduna ko'y ipaabot nga awit makalangit, minsay sa awit makalangit nga atong naumol diri sa ato nga programa. Ang awit nga naguluhan, saad sa Dios. Saad sa Dios. Ako ni nga tagaan og pagtagad o niya akong gihangyo matagusa nga adto ta sa pagpangandam
og siguro agyud nga naa kay Biblia sa atong panag-uban aron mabasa usab nimo ang mga pulong sa Dios nga gisulat sa balaang kasulatan. Bisan daghan Saad sa Dios. Mayo nga pagpaminaw sa tanan ng mga listener sa Shiny FM 95.3 diha sa Sitio Balok, Barangay Santo Niño, Tanhay City, Negros Oriental. Mayo nga pagpaminaw sa mga kaigsuonan nato diha kang Kristo gikan sa nagkalaing mga simbahan, ilabi na sa ato mga kaigsuonan nga nagpuyo diha sa nagkalaing nga mga sitio sakop sa Barangay Santo Niño, Barangay Takalan o Barangay Paleo. Ilabi na sa ato mga kaigsuonan nga nanuka diha sa Kanghatap, diha sa ato mga kaigsuonan diha sa Kangkwi, mga Ilhig family ni Brother Mario. Mayong gabi, mayong pagig-uban og sa ato mga kaigsuonan diha sa Pilipigan, Kanghatap, Manialas og diha sa Kabadbanan. Og mayong pagpaminaw diha sa Punglo og Sitio Balok. Good evening kaninyong tanan. Ang Dios magpanalangin. Uban sa alagad sa Dios Pastor Safri Candelario, uban sa ako mga pagumangko diha og ni Nong Oswald diha sa Balok Santo Niño Tanhay. Ang Dios magauban magpanalangin kaninyo. Gimingaw ko diha sa atong lugar. Nangandoy ako nga makabisita. I hope makadalikyat ko diha at tungod kay dili gyud nato ka likayan nga mobati sa tagkamingaw sa mga lugar diin tagipa gipadako sa Dios, gipatubo sa Dios. Diin daghan kaayong mga matot pa mga maalaala, mahinumduman natong mga kanang mga kagahapon nga maoy makasaksi sa pagkamaayo sa Dios sa ato ang pagpuyo sa kalibutan. Mga problema Ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan, dili nato kalimtan mga kaigsuonan, ang mga pulong nga ato karong hisgutan naghisgot ni sa panalangin sa Dios. O usa sa mga angay natututukan mga kaigsuonan ang mga pamaagi o mga butang mga kaigsuonan nga maghatag nato giya aron ang panalangin sa Dios ato gyung masinatian. Musulbad sa imong problema, igsoon ko ani asya doolon ta ang ngalan niya. Ginoo nagsaad ka nga kami mong usahon diha sa imong gugma. O Dios, ako karon gaksa kasing-kasing ko. Matud pa sa awit mga kaigsuonan, o Dios, ako karon gaksa kasing-kasing ko maghari ka. Dapat sa ato ang pagpuyos kalibutan mga kaigsuonan, walay laing maghari kundili ang Dios lamang. Akong gihangyo mga igsoon ang matagusa sa pagkuha sa inyong Biblia. Dapat ang inyong Biblia ready na og ang mga ballpen og ang inyong ballpen og notebook ready na nga masulatan sa pulong sa Dios. Ug sa inyong pagbuhat nini panalanginan og dasigon mo sa Dios sa pag-review niini sa tanang panahon. Ang Dios nga tong gilagaran, Dios siya nga dili gayud mo pakya sa iyang mga saad. Ug Dios siya nga nakakita nagmonitor kanunay sa matagusa nga nagtuog bidawat sa iyang mga mensahe. Ug andam ang Dios nga mo panalangin. Andam ang Dios mo buhat sa mga saad niya sa matagusa. Ang libro sa Galacia mga kaigsuonan nakasentro ni sa mga magtotoo nga mga Hodeo o mga Hintil sa panahon ni Pablo. Diha sa Galacia kapitulo 3, ang hisgutan diha mga kaigsuonan, naghisgot dinhi sa kanabitang balaod og pagtuo. Balaod versus pagtuo. Sunod nga gihisgutan ni Apostol Pablo ang balaod og ang saad. Og ang sunod ang tuyo sa balaod. Mga igsuon, mo ni ang tulo ka butang nga gipakita diha sa kapitulo 3 sa libro sa Galacia
pinaagi sa sulat ni Apostol Pablo. Lamang ang pinakadakong mensahe mga kaigsuonan nga gipakita dinhi ang panalangin nga gisaad sa Dios. Sikad pa sa pagkahimugso ni Abraham diha sa Ginoo. Sa diha nga si Abraham mga kaigsuonan nakadungog, nakabati sa tingog sa Dios og minto og midawat siya sa mensahe sa Dios. Nahimugso si Abraham sa plano sa Dios. Maingon man usab ang tao nga nakadungog ug nakabati sa mga mensahe sa Dios ug mudawat siya niini. Mga kaigsuonan, ang tao nga mudawat sa mga pulog mga mensahe sa Dios, mahimugso sa mga plano sa Dios. Ug walay laing ang plano sa Dios nga iyang gibilin gipakita sa balaang kasulatan diin ikaw ug ako kitang tanan iyang panalanginan. Walay saad sa Dios nga kita lisod-lusuron. Walay saad sa Dios nga kita mahimong alaot. Ang saad sa Dios nga ikaw ug ako makabatog kabaguhan, kinabuhing walay katapusan, nga magpakita diha sa kahimtang nga naas kaluwasan. Ang bersikulo 1 mga kaigsuonan hangtod sa bersikulo 14 gikan sa 1 hangtod sa 14 iyaning gitaytulan og balaod o pagtuo. Mura ba gipapili ang tao mga kaigsuonan unsa man naa ka sa pagpangalagad karon sa Ginoo pinaagi sa balaod or nangalagad ka karon pinaagi sa pagtuo. Dini giklaro mga kaigsuonan, dili lang gyud nato ni hutdon pagbasa mga igsuon para mas taas-taas ang atong hisgutan. Ang ako ra gyud gihangyo nga sa imong pagpaminaw hatagi nig panahon sa pagbasa. Hatagi ni og panahon sa pamalandong. Mahuman kag paminaw sa atong programa. Bisan asa ka na amang kasbiyahe, pwede nimong basahon ang pulong sa Dios ug pamalandungan nimo ang mga mensahe sa Dios. Niining maong sulat ni Apostol Pablo sa kapitulo 3 sa libro sa Galacia. Sa bersikulo 1 mga kaigsuonan, diha giklaro mga kaigsuonan nga ang mga magtutuo o mga Kristiyanon sa Galacia nakadawat na sila sa Ginoo. Ang problema kay mingbalik sila sa ilahang kanabitang nakatunan nga mga pagtulunan ug ang ilang nakatunan nga mga pagtulunan na ilalom kini sa balaod. Og si Apostol Pablo mga kaigsuonan nga nagsulat niini, nagsulat siya nga hinukad gyud siyang kasing-kasing nga diin naan diha ang kabug-aton, naan diha ang kahingawa sa mga tao diha sa Galacia. Og tungod sa iyang kahingawa ug gugma sa mga tao diha sa Galacia, ihang na sulti dinhi nga mga igsoon matud pa sa bersikulo 1, pagkabuang gayud ninyong mga taga Galacia, kinsabay naglamat kaninyo nga unta gisaysayan naman kamo sa dayag gayud mahitungod sa kamatayon ni Hesukristo dito sa cross. Bersikulo 2, karon mangutana ako kaninyo, nadawat ba ninyo ang Espiritu sa Dios pinaagi sa pagtuman sa balaod o pinaagi sa pagpamati pagpamati o pagtuo sa mayong balita? Pagkawala gayud ninyo huna-huna, nagsugod kamo diha sa Espiritu sa Dios, buot ba ninyong tapuson kini pinaagi sa inyong kaugalingong gahom? Ayaw akog ingna nga wala lamang di ay kahulugan alang kaninyo ang tanan ninyong kanisinatian. Sa paghatag sa Dios kaninyo sa Espiritu o sa iyang mga buhat, sa mga milagro diha kaninyo gihimo ba niya kini tungod kay nagtuman kamo sa balaod o tungod ba kay namati og mintuo kamo sa mayong balita? Mao kini ang giingon sa kasulatan mahitungod ni Abraham, mintuo siya sa Dios ug tungod sa iyang pagtuo gidawat siya sa Dios ingon nga matarong. Mga igsoon, sa mga sulat ni Apostol Pablo nagpakita siya og kanang mabati nato kining kabug-aton nga mi resulta daw na naasay kaisog sa pag-rebuke sa mga taga Galacia. Diin ang mga Kristohanon mga kaigsuonan mimbalik sa daan nilang mga pagtulunan. Alang sa mga pastor o mga pangulo sa mga simbahan, bugat gyud namo, bugat gyud nato kung makakita tag mga tao nga mingdawat na sa pagpangalagad sa Dios unya mo balik ra pug bisyo. Bugat namo mga pastor, maguol mi, masakitan mi. Kung naguol og nasakitan mi, unsa pa ka ang Dios nga mo'y nagsakripisyo gyud aron ikaw ug ako mamaluwas. Mga igsuon, dili sayon alang sa mga magwawali, alang sa mga magtinud-anon nga nagdumala og nagatiman sa mga tao nga diin adunay mga tao nga nakadawat na sa kaluwasan
miundang na sa bisyos kalibutan apan mingbalik. Bugat alang namo mga kaigsuonan. Mao ni gipakita og gipabati ni Pablo diining maong mensahe diha sa bersikulo 3, kapitulo 3. Bersikulo 8 ang kasulatan daan nang nag-ingon nga ang Dios mag-isip sa mga dili Hudiyo nga matarong pinaagi sa pagtuo. Busa ang kasulatan nagwali ng daan sa mayong balita nga tukang Abraham pinaagi kanimo. Ang Dios manalangin sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Mituo si Abraham o gipanalanginan siya busa ang tanan nga motuo panalanginan usab. Bersikulo 10, ako ni basahon hangtod sa 14. Kadtong nagsalig sa pagtuman sa balaod mahimong tinunglo. Kay ang kasulatan nag-ingon tunglohon sa Dios ang dili magtuman sa tanang gisugo sa balaod. Kung naaga ni mga tao nga mutuman sa balaod, kinahanglan hutdon na lang pagtuman. Kay kung dili gani hutdon niya pagtuman, mahimo siyang tinunglo. Busa klaro kaayo nga walay tao nga isipon sa Dios nga matarong pinaagi sa balaod. Kay ang kasulatan nag-ingon man, ang giisip sa Dios nga matarong mabuhi pinaagi sa pagtuo. Apan ang balaod wala mag-agad sa pagtuo, kay ang kasulatan nag-ingon nga ang magtuman sa tanang gisugo sa balaod mabuhi pinaagi niini. Apan gilukat kita ni Kristo gikan sa tunglo sa balaod pinaagi sa paghimo sa iyang kaugalingong nga tinunglo tungod kanato. Kay sumala sa gingon sulatan tinunglo sa Dios sa bisan kinsa nga bitayon sa kahoy. Gihimo kini ni Kristo aron panalanginan ang panalangin nga gisaad sa Dios ngadto kang Abraham ikahatag ngadto sa mga dili Hudiyo. Pinaagi kang Kristo Hesus aron madawat nato ang gisaad sa Espiritu sa Dios pinaagi sa pagtuo. So dinhi giklaro mga kaigsuonan ang pinakasentro nga mensahe nga gisgutan ni Apostol Pablo diha sa kapitulo 3, panalangin. Mahinungdan ang ato karong hisgutan ang mga panalangin. Unsaon sa pagkinabuhi diha sa panalangin sa Dios? Una, kinahanglan masabtan nato, masayran nato, makakaton ta sa pamaagi sa Dios aron ang panalangin sa Dios ato gyung masinatian bisan asa ta. Lahi kayo mga kaigsuonan ang tao nga giubanan sa panalangin sa Dios, kay bisan asa siya manarbaho ang iyang gitrabahoan mahimo siyang panalanginan. Like ni Joseph. Si Joseph mga kaigsuonan, sa dihang kuyog pa si Joseph sa iyang mga ginikanan, ang mga ginikanan imong makit-an diha nga kanunay naay sila'y pagkaon, kanunay haruhay ang ilang pagpuyo. Kung imong lantaw naa sila'y mga hayupan, gani usa sa mga gipakita mga kaigsuonan nga mga trabaho sa mga anak ni Jacob mga kaigsuonan, mga igsuon ni Joseph. Nagbakiro sila ilang mga baka, ilang mga hayupan. Apan sa diha nga si Joseph milayo kanila, niabot kanila ang dakong kagutom. Og si Joseph nga dito sa Ehipto, gipanalanginan pag-ayo sa Dios ang Ehipto og ang tibok nasod nga Ehipto. Inana mga kaigsuonan, kung ikaw nga gipanalanginan sa Dios, bisan asa ka manarbaho, asa ka ibutang sa Dios, mag-uban kanimo ang panalangin sa Dios. Pero unsaon aron magpabilin ka diha sa panalangin sa Dios? Mao ni ron ang ato ang usas mga gihisgutanan mga kaigsuonan. Una natong hisgutan mga kaigsuonan sa gipakita ni Apostol Pablo diha sa bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 14, naghisgot kini og balaod. Balaod versus og kining pulong pagtuo. Adunay tulo ka butang mga kaigsuonan nga dili mahatag sa balaod pero mahatag sa Dios pinaagi sa pagtuo. Timan ini mga igsuon, adunay tulo ka butang nga dili mahatag sa Dios or dili mahatag sa balaod. Dili mahatag sa Dios pinaagi sa pagtuman sa balaod, pero mahatag o kikahatag sa Dios pinaagi sa pagtuo nato sa Dios. So asa nato pilion? Unsa may atong pilion? Ang atong pilion ang pagtuo, dili ang pagtuman. Kay ang ipakita sa Biblia mga kaigsunan, ikaw ug ako nga hintil nga nahimong Kristiyano magtotoo, wa tay labot sa balaod. Buot bang ipasabot nga okay ra ta magpakasala? Mga igsuon, ang tao nga nagtuo
labaw pa nga dili pang pakasala. Kay sa kihintang sa tao nga ilalom sa balaod, ang mga tao manggod nga na ilalom sa balaod, pwede ra silang magkasala kung naa sila'y kwarta, naa sila'y daghan nga mga hayupan. Kay sa ilalom nga, kay sa kinabuhi sa mga tao nga na ilalom sa balaod, kung makasala sila, ilaram man ang halaran. Ilarang halaran og mga karnirong pinatambok, halad alang sa kapasayloan sa sala. Pero karon nga kita nahimo nang magtotoo og katawan sa Dios pinaagi sa pagtuo, wala na'y halad alang sa sala, kay gitapos na ang tanan ni Jesucristo dito sa cross, diin kita giluwas. Now adunay tulo ka butang mga kaigsuonan nga dili mahatag sa balaod. Una, ang balaod dili makahatag sa balang espiritu. Number 1 mga kaigsuonan nga dili ikahatag sa balaod kining balaang espiritu. Wala ihatag sa Dios ang balaang espiritu, wala niya i-release ang balaang espiritu samtang ang mga tao ilalom pa sa balaod. Imo bang makitaan nga ang tanang katawhan sa Dios gikan sa Israel, sa katawhan, ang mga katawan sa Dios nga mao mga Israelita hangtod sa pag-abot ni Ginoong Hesus, napuno silang tanan sa Espiritu Santo? Wa kay mabasa sa Biblia. Way bersikulo nga nagpakita nga ang mga tao nga mga katawhan sa Dios nga nagtuog Dios mga kaigsuonan nga inalalom sila sa balaod, napuno silang tanan sa balang espiritu. Pero sa diha nga ang tao mingtuo sila ni Jesucristo, imong makitaan diha sa bag-ong kasabutan nga ang tanan napuno sa balang espiritu. So diha giklaro mga kaigsuonan, matod pa ni Apostol Pablo diha sa bersikulo 2, ingon dinhi, karon mangutana ako kaninyo, nadawat ba ninyo ang espiritu sa Dios pinaagi sa pagtuman sa balaod o pinaagi sa pagpamati o pagtuo sa mayong balita? Mga igsuon, ikaw ug ako nga nagbasag Biblia, klaro gyud kaayo nga wala ihatag sa Dios ang balang espiritu sa panahon nga ang mga tao ilalom pa sa balaod. Pero sa diha nga ang mga tao mingtuo na og mindawat ni Jesucristo, ang tanang mga magtotoo nakadawat sa gisaad sa Dios nga maong balang espiritu. Ikaduhang butang nga dili ikahatag sa balaod mga kaigsuonan. Ang balaod dili makahatag sa kahingpitan. Di gyud mahingpit ang tao. Mahinungdan bisan ang gani ang mga alagad sa Ginoo kaniadto makasala ra sila. Pero padayon silang giila nga alagad sa Ginoo. Like David, like Solomon. Sa panahon ni Jesucristo, dili na ilhon ni Jesucristo ang mga alagad sa Ginoo nga sigig puyo sa sala. Mahinungdan katong pastor nga igsuon kaganina nga naay nangutana, pastor, katong pastor nga ningbalik sa bisyo ng babae, maluwas pa ba ka to? Wa mangani maluwas sa bisyo unsa pagkaha ng kasala. Ang Biblia atong pasultihon, di gyud siya maluwas. Di gyud siya makasulod sa gingharian sa langit. Mahimo siya nga mahilinya siya sa mga mini nga mga pastor, sa mga mini nga mga propeta, mini nga mga magtutudlo. Pero samtang may kinabuhi pa, kitang mga magtotoo nga hamtong na diha sa pagtuo sa mga mensahe sa Dios, ang atong responsibilidad nga atong iampo sila samtang buhi pa, para makaamgog makabalik sila samtang may panahon pa, kay dili pa ulahi samtang may kinabuhi pa ang tao. Mauna nga ato silang iampo. So ikaduha nga butang nga dili ikahatag sa balaod mga kaigsuonan ng kahingpitan. Pero sa diha nga moabot ang balang espiritu diha sa tao nga nagtuo kang Kristo, mahingpit siya. Sa unsang paagi, kung dawaton sa tao ang mensahe ni Jesus Christ. Unsa may mensahe ni Jesus Christ? Pag mahingpit mo. Mateo kapitulo 5:48. Si Jesus miingon, pag mahingpit mo, kay ang inyong amahan nga tuwa sa langit hingpit. Be perfect, kay ang atong amahan sa langit perfect. Hingpit siya. Hingpit ang atong Dios. Pero dili na siya mahatag sa balaod, pero mahatag na siya mabatunan sa tao sa dihang mintuotan niya. Kay ang tao nga mintuo mga kaigsuonan, nagkinabuhi gyud sa mga mensahe sa Dios. Pero ang tao nga moingon nagtuo pero wala magkinabuhi, wala na say pagtuo.
sumala sa gidiskas o gipadayag diha sa Biblia na makaksya ng limbong og nangilad ra gyud sa iyang kaugalingon. Kung ikaw naminaw karon, unya moingon kang nagtuo kas Ginoo, unya nagsigir kag bisyo, wa kay pagtuo. Imo ra nang angkon-angkon nga nakay pagtuo apan ang tinuod giilad ra nimo ang imong kaugalingon. Mao hinungdan si Santiago miingon sa Santiago 1:22, ayaw limbungi ang imong kaugalingon pinaagi sa pagtuo nga makalimbong ka sa Dios. Mao na nga dili gyud dapat mga kaigsonan limbungan nato atong kaugalingon, ilaron ra nato atong kaugalingon. Ikatulong butang mga kaigsonan nga dili ikahatag sa balaod mga kaigsonan kining mga milagro. Mao nang ang mga tao nga ilalom sa balaod sige ra sila sunod-sunod ni Jesus. Dili tungod kay nakasabot sila sa mensahe kundi tungod sa mga milagro. Gusto ra gyud silang mga milagro mga kaigsuonan. Mao na ang gipakita diha sa kahintang sa mga tao mga kaigsuonan nga ang mga tao nga ilalom sa balaod dili sila makakita og mga milagro, pero katong mga tao nga mutuo ni Jesus makakita sa mga milagro. Gani ang wali ni Jesus diha sa Marcos 16:17 imong makitaan diha mga kaigsuonan, giwali na gyud ni Jesus diha sa libro sa Marcos bersikulo 16, katapusang kapitulo sa Marcos. Kapitulo 16 bersikulo 17. Og mao kini ang mga timaan nga mabatunan sa mga mutuo. Sa akong ngalan maghingilin silag mga yawa ug manulti silag lain-lain nga mga sinultian. Makakupot silag mga halas ug kon makainom silag hilo, dili sila maunsa, itapion nila ang ilang mga kamot ug masakiton ug mamangaayo sila. So dunay mga milagro. Gani imo po nang makita mga kaigsuonan sumala sa ato ang gibasa kaganina diha sa Galacia kapitulo 3. Kapitulo 3 bersikulo ato ning tan-awon diri mga kaigsuonan. City. Busa angay kamong masayod nga ang mga tao nga may pagtuo mao matuod nga mga kaliwat ni Abraham. Ang kasulatan daan ang nag-ingon nga ang Dios mag-isip sa dili Hudeo nga matarong pinaagi sa pagtuo. Busa ang kasulatan nagwali ng daan sa mayong balita ngadto kang Abraham pinaagi kanimo. Ang Dios manalangin sa tanang katawhan. Mao nang naay mga milagro mga kaigsuonan kos Ginoo. Dunay mga kabag-uhan, dunay mga kausaban, usas mga gipakita dinhi mga kaigsuonan nga ang tao nga mutuo kang Kristo makabaton gyud og mga milagro, makakita og mga kausaban sa iyang kinabuhi mga igsuon. Bersikulo 5 at 13, sa paghatag sa Dios kaninyo sa espiritu og sa iyang buhat sa mga milagro diha kaninyo. So diha giklaro mga kaigsuonan nga ang mga milagro mabatunan og masinatian sa tao nga may pagtuo. Pero ni adtong mga tao nga ilalom sa balaod wa gyunay milagro. Wa gyunay milagro. Naunsa ra di ay mahimo sa balaod? Kay kining tulo ka mga pulo nga atong hisgutan, ang balang espiritu dili mahatag pinaagi sa balaod. Ang balang espiritu moabot lang sa kinabuhi sa tao sa diha nga ang tao mutuo. Ang balaod dili makahatag sa kahingpitan, apan ang balang espiritu mga kaigsuonan makahatag og dakong kausaban ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang balaod dili makahatag sa milagro, pero ang balang espiritu makakita kag mga milagro dili lang sa gawas kundi dili sulod sa imong kaugalingon. Makamatikod ka nga di na makaganahan mo bisyo pagkanindota ana mga igsuon oy. Naunsa ra di ay mahimo sa balaod? So aron atong masayran mga kaigsuonan kung unsa ra di ay kapuslanan sa balaod mga kaigsuonan, atong basahon ang Roma kapitulo 3 bersikulo 20 sumala sa gipasabot ni Apostol Pablo mahitungod sa balaod. Kay walay mahimong matarong atubangan sa Dios pinaagi sa pagtuman sa balaod. Ang mahimo lamang sa balaod mao ang pagpaila sa tao nga siya nakasala. Mao ra gyud ay trabaho sa balaod mga kaigsuonan ang pagpaila nga sa tao nga sala, sad-an. Pero kung ang tao walay sala, way balaod.
Mao nay tinuod, dili manginlabot ang balaod kon ang tao way sala, pero ang tao makasala mga kaigsunan sa diha nga musod ang balaod. Dugang nga mga bersikulo nga gi hatag mga kaigsunan aron atong masabtan ang mahitungod sa balaod kung unsa ra gyud ay ning balaod, unsay mahimo di is balaod. Roma kapitulo 7 bersikulo 5 nag-ingon, kaysa pagkinabuhi, kaysa nagkinabuhi pa kita sumala sa tawhanon nga kinaiya, ang atong mga daotang kaibog nga gipukaw sa balaod maoy nagahum sa atong lawas og kamatayon ang samputan niini. Tanawa, ang balaod di ay mamukaw ra di ay tugsala. Mao bitaw nang kabantay mo anang mga simbahan nga nailalom sa balaod, sige ra naghiskot og sala. Moingon ra na sila, kamo wala mo'y kaluwasan kay makasasala mo. Adili na lang yun maingon nga naa kay paglaom brad. Kung mutuog budawat ka kang Kristo na kay paglaom. Pero ang ilang mga minsay, sige ra na sila, wali nga kami rin na ay kaluwasan, kamu mo'y kaluwasan. Ngano man ilalo man sila sa balaod. Kay ang balaod, ang mahimo sa balaod, ang paghukom raman sa tao, ang pagpukaw ra sa sala. Sunod nga gipakita mga kaigsuonan adto ta sa ato ang gibasa kaganina sa Galacia kapitulo 3 diretso tag 19, unsa ra man di ay mahimo sa balaod. Unya nganong gihatag man ang balaod, so unsa may rason nganong gihatag man sa Dios ang balaod, nga wala man dili man di ay makahatag ang balaod og balang espiritu, dili makahatag og kahingpitan, unya dili pod makahimog milagro. Nganong gihatag man sa Dios ang balaod? Mao ni ang nakit-an ni Apostol Pablo nga mga pangutana sa panghuna-una sa mga tao sa mga taga Galacia. Bersikulo 19, unya nganong gihatag man ang balaod? Gidugang kini aron sa pagpaila sa mga kalapasan ug magpabilin kini hangtod lamang sa pag-abot sa kaliwat ni Abraham, nga maoy giasaaran. Ang balaod gihatag pinaagi sa mga anghel inubanan sa usa ka tawo nga maoy tigpatiliwala. Ang tigpatiliwala kinahanglan lamang kon may duha ka tawo apan ang Dios usara. So dinhi giklaro mga kaigsuonan, ang balaod di ay duna say kinutuban. Gikan sa pagkahimugso sa sala, misud ang balaod mga kaigsuonan aron ang tao aron ang tao mga kaigsuonan makaila nga duna di ay sala og dunay dili sala. Pero kining maong kahimtang sa pagsulod sa balaod sa kinabuhi sa tao, mulungtad lamang ni hangtod sa pag-abot ni Ginoong Hesus. Mao bitaw nang kung imong lantawon, si Ginoong Hesus mao ang katumanan, siya ang katapusan. But bang ipasabot sa panahon nga ang tibok kalibutan ilalom na sa grasya sa Dios nga mao si Kristo wanay balaod, pwede na di ay magpakasala? Wala man pod magsulti ang Biblia mga kaigsuonan nga sa diha nga ang tao ilalom sa balaod, mga kaigsuonan way nakasala, samot hinuon silang nagpakasala. Nganuman kay sa panahon nga ilalom ang tao sa balaod, kung imong tan-awon duna sila'y solusyon nga gipakita aron ang sala mawagtang ang paghalad. Mauna nga kung imong tan-awon sa panahon nga ang tao na ilalom sa balaod, ang naay hustisya katurang naay kwarta, katong nang naay daghang mga kabtangan, kay pwede raman dayong halara nila ang Dios para mawagtang ang sala. Pero diha kang Kristo mga kaigsuonan, wala magpasabot nga kita na ilalom diha kang Kristo pinagi sa pagtuo, giukihan na ang sala. Hinuon wala na gihalad para pa sa sala. Mahinungdan ikaw ug ako nga nahimong ilalom sa grasya diha sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo, wala na tuguti sa pagpakasala. Bisag daghang pagkagwarta, ayaw pagsalig nga daghang kag kwarta, daghang kag mga hayupan, maluwas ka pinagi sa paghatag ana
Wala natatuguti sa pagpakasala. Ing na imong tapad, wala nakatuguti sa pagpakasala. Mahinungdan ikaw ug ako, giyahan, tudluan, pahinumduman sa pagkinabuhing matarong ubalaan sa tanang panahon bisan asa ta sa kalibutan. Sunod nga mga mensahe, mga kaigsuonan nga hisgutan diha, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, nga ang balaod nga gihisgutan din ha, balaod o pagtuo. Ang una, mauna nga ang balaod miabot sa ang pag-abot ni ini, mga kaigsuonan, sa diha nga ang tao nagsugod sila sa pagpakasala. Unya mulungtad raman ang balaod, mga kaigsuonan, sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo. Kini giklaro ni, mga kaigsuonan, sa Galacia kapitulo 3. Kapitulo 3 24. Okay, atong basahon. Busa ang balaod, maoy nagdumala kanato hangtod sa pag-abot ni Kristo aron isipon kitang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo. So diha giklaro, mga kaigsuonan, ang balaod kutubra siya sa dihang niabot si Ginoong Hesukristo. Apan karon nga niya nata sa pagtuo ang balaod, dili na maoy nagdumala kanato. Wow. Mauna nga balaod sa igpapahulay, balaod sa pagkaon, balaod, mga kaigsuonan, sa mga gitawag sinuotan, balaod sa lalakig babae, kay ang balaod kaniadto ang babae dili man tugutan sa pagwali. Wala na karon. Kay dili naman ta ilalom sa balaod, og dili na ang balaod mo'y nagdumala kanato, kundi ang mga pagtulunan ni Kristo. Kana kung tinud-anay ta nga mingtog midawat kang Kristo. Ang nagdumala nato ang mensahe na ni Kristo. Mao nang gitawag tang mga Kristohanon, kay kita nagtuman man ta sa mga pagtulunan ni Kristo. Lisod kaayo nga tan-awon, mga kaigsuonan, naon nga moangkon tang Kristohanon unya mga pagtulunan wa tay kalibutan. Mao bitaw nang ikaw ug ako kinahanglan tang tudluan o kinahanglan nga maminaw ta sa mga pagtulunan nga naas sa balaang kasulatan. Mahinungdan miingon si Jesus sa Juan 8:31, miingon si Jesus sa tanang nanoo, kung tumano ninyo akong mga pagtulunan, tinuod nga kamo akong mga tinunan. Maunay mga buhing ebidensya nga ikaw ug ako tinunan ni Kristo kung nagkinabuhitas mga pagtulunan ni Hesukristo. Mga igsuon, ang balaod gikan sa Dios. Dili sala ang balaod, gikan sa Dios. Gipakanaog ang balaod alang lamang, mga kaigsuonan, sa panahon nga wala pa'y Hesukristo. Wala pa moabot si Hesukristo. Wala magpasabot, mga kaigsuonan, nga naanata kang Kristo, magpakasala ta, kay wala na'y balaod. Damor hinuon tang dili magpuyo sa sala, kay wala na mailalom tas balaod. Wala na, kundili na ilalom na ta sa pagdumala sa grasya sa Dios. Unya, kinsa man ang mga tao nga gidumala or gidumalahan sa grasya sa Dios, mga tao nga mimbiya sa sala. Kay ang grasya sa Dios, mga kaigsuonan, nga kang Kristo, nagtudlo man siya sa kinabuhi sa tao nga mubiya gyud ang tao sa sala. Basahon na to ang Tito kapitulo 2 versikulo 11. Kay gipadayag sa Dios ang iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Ang maong grasya nagtudlo kanato sa pagbiya sa kinabuhing dautan. So gitudloan ta, biyaan jud nato ang kinabuhing dautan. Og sa kalibutanong kalibgon, mo na nga di na ta maibog sa kalibutanon. Nagtudlo kini kanato sa pagkinabuhing mapinuganon sa kaugalingon matarong Dios non. Ingon dahil sa 13, kinahanglan ingon niini ang atong pagkinabuhi samtang nagpaabot kita sa bulahang adlaw nga atong gilauman, inig padayag na sa himaya sa atong gamahanang Dios og mangluluwas. Atong hinumduman nga sa ato ang pagpangalagad karon, naghulat ta nga ipadayag sa Dios ang iyang kaugalingon og ang pag-abalik sa atong Ginoong Hesukristo. Sunod nga atong hisgutan, mga kaigsuonan, duha ka pamaagi aron madawat sa mga dili Hudiyo ang panalangin sa Dios. Nindot kaayo ni, mga kaigsuonan, duha ka pamaagi aron madawat sa mga tao nga mga dili Hudiyo ang panalangin sa Dios.
Mao ni giklaro sa sulat ni Apostol Pablo sa Galacia Kapitulo 3 versikulo 13 hangtod sa 14. Una nga pamaagi mga kaigsuonan aron madawat nato ang panalangin nga gisaad sa Dios, ang kamatayon ni Jesus. Dapat mutuog yun ta nga namatay si Jesus Christ para nato. Tuhan yun nato nga namatay si Jesus alang natong tanan. Katong mga tao nga mingtuo sa kamatayon ni Jesus, dapat ang ilang kinabuhi kaniadto patay na usab. Katong ato ang tawhanon nga kinaiya. Kung moingon tang tawhanon nga kinaiya, perting sayuna nga ilhon ang tawhanong kinaiya, dapat wala na ta ato. Katong mga tawhanong kinaiya, unsa man ang mga tawhanong nga kinaiya, pastor? Sa Galacia Kapitulo 5 versikulo 19 nag-ingon, sayon kaayo pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya, makita kini sa salawayong pakigilawas. Dapat kita nga mga Kristohanon nga mingtuo sa kamatayon ni Jesus, dili na gyud ta makakita sa atong kinabuhi sa kining salawayong pakigilawas. Dapat wala nay kabit, wala nay mangabit nga mga Kristohanon. Kay nganuman mingtuo man ta sa kamatayon ni Jesus. Ang tao nga mingtuo sa kamatayon ni Jesus, dili na gyud siya mangabit. Dili na gyud siya mubuhat sa salawayong pakigilawas. Wala na niya kining hugaw og hilas sa mga buhat. Wala na niya ang pagsimbag Dios-Dios. Wala na ang pagpangdaot kanang pagpamarang. Wala na ang pagdinumtanay. Dili na makipaglalis. Wala na'y kasina, wala na'y kapungot. Dili na dalo, dili na hakog. Og wala na'y pagkabahin-bahin. Wala na'y pagkamasinahon. Dili na mapalahubog. Dili na pud mapatuyangon sa lawas nung kailibgon. Kung ang tao tinuod nga na ningtuo sa kamatayon ni Jesus, mga kaigsuonan, maunay mahitabo, mawagtang ang tanang bisyo, maunay pamaagi aron madawat sa tao ang panalangin sa Dios nga gisaad gikan ba kang Abraham. Kinahanglan ikaw ug ako motuog gyud ta nga si Jesus namatay. Ug ang kahimtang sa tao nga mingtuo nga si Jesus namatay, wala na say bisyo. Kay namatay usab ang iyang tawhanong kinaiya, ang atong pagkatawhanon. Sunod nga pamaagi mga kaigsuonan aron madawat nato ang mga panalangin sa Dios, magkinabuhi ta sa pagtuo. Mutuo tas kamatayon ni Jesucristo ug magkinabuhi ta sa pagtuo. Unsaon man nato pagkasiguro nga nagkinabuhi ta sa pagtuo kung watay kalibutan sa mga mensahe sa Ginoo? Kay ang tao nga magkinabuhi sa pagtuo, nagkinabuhi sa mga pulong nga iyang gituhan. Unsa man ang mga pulong nga atong gituhan, dapat gikan sa Dios. Dapat mga pagtulunan ni Jesus Christ. Kay lisod man kaayo nga moingon ta nga nagtuo ta ni Jesus Christ. Unya ang atong gituman ang mga pulong nga dili gikan ni Jesus Christ. Ang mga pulong, mga kaigsuonan, ang mga pagtulunan nga wala gyud gisguti ni Jesus Christ. Baliktad kaayo kung inana ang kahimtang sa tao. Dapat kung ikaw nga nahimong magtutuo ug nagtuo gyud ka, mga kaigsuonan, diha sa mga pagtulunan ni Jesucristo, mo resulta gyud nagkausaban, mo resulta gyud nagkabag-uhan, mga kaigsuonan kos Ginoo. Mao ni ang duha ka butang nga duha ka pamaagi, mga kaigsuonan, aron madawat ang panalangin sa Dios. Og dunay duha ka butang, mga kaigsuonan, nga babutonan sa tao nga ningtuo sa kamatayon ni Jesus, ningtuo sa mga mensahe sa Dios. Una, panalanginan sa Dios. Mao na nga kon mingtuo ta sa kamatayon ni Jesus og nagkinabuhi ta diha sa pagtuo kang Kristo Jesus, madawat yun nato ang panalangin nga gisaad sa Dios sikad pa sa kinabuhi ni Abraham.
Unya, unsa may mga panalangin nga gisaad sa Dios sa kinabuhi ni Abraham? Genesis kapitulo 12. Unang libro sa Biblia nga mao ang Genesis. Genesis kapitulo 12. Bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 3. Ang Ginoo miingon kang Abram, biyai ang imong nasod og ang imong mga parente og ang balay sa imong amahan og lakaw ngadto sa usa ka nasod nga ipakita ko kanimo, hatagan ko ikaw sa daghang kaliwat og mahimo silang dakong nasod. Panalanginan ko ikaw, himuon kong batugan ang imong ngalan aron mahimo kang panalangin alang sa uban. Bersikulo 3, panalanginan ko katong magpanalangin kanimo, apan tunglohon ko katong magtunglo kanimo. Panalanginan, pinaagi kanimo, panalanginan ko ang tanan nga nasod sa kalibutan. So dinhi giklaro mga kaigsuonan nga ang panalangin sa Dios o ang mga pamaagi sa paghatag sa Dios sa panalangin. Og dili lang si Abraham ang gisaaran sa Dios nga panalanginan, kundili katupong nagpanalangin kang Abraham. Miingon siya dinhi nga panalanginan ko katong magpanalangin kanimo, apan tunglohon ko katong magtunglo kanimo. Kung ang tao mga kaigsuonan mo share sa panalangin nga to kang Abraham, panalanginan sab sa Dios ang tao nga mi panalangin kang Abraham. Mauna nga muingon ko nga lahi kaayo mga kaigsuonan mga kaigsuonan kon muhatag ka ngadto sa kaliwat ni Abraham or sa pamilya o sa kinabuhi ni Abraham kaysa muhatag ka sa mga taong dautan. Kay ang paghatag sa mga taong dautan, nakig-abin man ka. Murag itabangan hinuon nimo ang dautan. Mao na nga dunay kalahian nga imong maani kung muhatag ka ngadto sa mga kaliwat ni Abraham o sa mga pamilya ni Abraham kaysa muhatag ka sa mga taong dautan. Kay kung muhatag ka sa mga taong dautan, o panalangin ka sa mga panginahanglanon sa mga taong dautan, imbis ang panalangin moabot nimo sirad-an o ang tunglo mao'y moabot. Pero kung mupanalangin ka sa mga pamilya o kaliwatan ni Abraham, panalanginan ka usab. Munang moingon ko nga dunay kalahian kung kita nga mga magtotoo mo panalangin sa mga tao nga naas Ginoo, panalanginan tapag ayos Ginoo. Pero kung mutabang ka sa mga taong naas bisyo, imbis panalanginan ka, sirad-an hinuon ang panalangin. Kay ngano man, kung muhatag manggug kag panalangin ngadto sa mga taong makasasala, murag imo silang gibuhi, murag imo silang giuyunan mga kaigsuonan para makapadayon sila sa ilang bisyo. Pero kung mo panalangin kas mga kaliwat ni Abraham, ang mga buluhaton maoy mo lambo, mapagaan, muuswag, munang damor kang panalanginan. Munang moingon ko nga kung naa kay panalangin, ihatag na sa mga kaliwatan ni Abraham. Labi na sa mga alagad, sama kang Abraham. Kay damor kang panalanginan, kay girilis naman ni sa Dios nga pamaagi. Panalanginan ko katong mo panalangin kanimo, apan tunglohon ko katong mo tunglo kanimo. Unang kitang mga magtotoo, kitang mga Kristohanon, ato gyung likayan ang pagdaot og mga alagad sa Dios. Ayaw gyud tuguti, dili na tugutan nga makadaot ta. Kanang mulutos tag mga alagad, ayaw gyud na tuguti. Mga kaigsuonan, kay mahimo kang tinunglo ana. Inoon higugmaa. Kay damor nato ng higugmaon, si Jesus miingon diha sa Mateo 25, sugod 31, wala ninyo na buhata para nila, gibuhat na ninyo diri nako. Kay ngano man, damurtang mo panalangin sa mga alagad sa Dios, ilabi na sa mga kaliwat ni Abraham, mga kaigsuonan kus Ginoo.
gibuhat na nato diha kang Kristo. Og panalangin ang tapag-ayos Ginoo. Munang moingon ko nga ako mismo nakasaksi og makatestimony nga lahi kaayo ang tao nga naghatag og panalangin ngadto sa mga nangalagad sa Dios kaysa tao nga muhatag ngadto og panalangin ngadto sa mga makasala. Kinsa man ang mga pamilya ni Abraham? Una, katong mintuo sa ikanapo. Pero ang mga taong wala mo tuo ikanapo, dunay problema ang ilang relasyon o pagtuo sa minsay sa Dios. Munang muingon ko nga alang sa mga Kristohanon ha, tanang mga Kristohanon, muingon ko nga kung seryoso ka nangalagad panid-i ra gud ni. Panid-i ni. Dapat kanti ko kang maniid. Panid-i ang kinabuhi sa tao nga matinud-anon nga naghatag sa iya sa Dios. Ug tan-awa sa tong mga tao nga wala maghatag sa iya sa Dios. Di ba dako kay diferensya ang kahimtang sa kinabuhi? Suway ni siya og paniid. Tan-awa ang mga taong matinud-anon sa pamaagi sa Dios. Tan-awa sa nang mga taong sigig reklamo, sig bagulbol, sigig kanang labi na ang mga Kristohanon madudahon. Tan-awang ilang kahimtang. Di ba moingon kong naa sila kanunay sa kaguliyang. Wala sila'y kalinaw. Kanunay nood dunay giapas. Pero ang katong mga taong Kristohanon nga padayon nga nagkinabuhi sa pamagi sa Dios, sila mo'y gikukod sa panalangin sa Dios pagkaninduta na. Unang matingala, di gyud ta dapat matingala mga kaigsuonan. Ako matingala ko nga sa mga magtotoo. Anong dunay mga magtotoong bagulbulan? Dunay mga magtotoong reklamador. Dunay mga magtotoong madudahon. Kabalo ba mo unsay gipakita sa Biblia? Pastor Gideon, dili na sila mga magtutuo, mga tao na silang nagtuo-tuo ra. Buti pasabot, kulang og patay ang pagtuo sa taong dili mo sunod sa pamaagis Ginoo. So dinhi giklaro mga kaigsuonan nga ang pamaagi sa Dios madawat lamang nato mga kaigsuonan sa dihang motuo ta sa kamatayon ni Jesus og magkinabuhi ta sa pagtuo diha sa mga minsay og pamaagi pagtulunan sa Ginoo. Dapat masayog yung tatanan kitang mga Kristohanon. Sunod nga atong gikinahanglan mga kaigsuonan nga pamalandungan unsay mabatunan sa tao nga naa sa pagkinabuhi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Unsa bay mabatunan mga kaigsuonan? Pertindaghana nga mabatunan. Kini ato ang masayran diha sa sulat ni Apostol Pablo sa Galacia kapitulo 3. Unya sugod og 26. Okay. Diha sa 26. Diretso rata sa 26 mga kaigsuonan. Pinaagi sa pagtuo kamong tanan na himong mga anak sa Dios. Sa pagkagiusa ninyo kang Kristo Hesus, kibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo busa nakaambit kamo sa kinain ni Kristo. Busa wala nay kalainan sa mga Hudiyo ug sa mga dili Hudiyo ug sa mga ulipon ug sa mga gawasnon, sa mga lalaki ug sa mga babae kay nahiusa naman kamong tanan kang Kristo Hesus. Kung kamo iya na ni Kristo, mga kaliwat kamo ni Abraham ug madawat ninyo ang gisaad sa Dios. Okay, ako ato ning klarohon dinhi mga kaigsuonan. Ato ning klarohon. Unya akong monitoron ang inyohang mga mensahe nga inyong gipaabot diri sa ato ang panag-uban. Akong monitoron ang inyong mga mensahe para atong mahisgutan sab ang mga mensahe gikan ninyo. Okay. Ako sa ning tagaan pug pagtagad samtang magpisa-pisa ta ni ining mga mabatunan sa mga tao nga mingtuo kang Kristo Hesus. Gikan diri ni ikaw lang sapat na matud pa naa diri among silingan sige og simba pastor nganong manugal lagi sila.
sige og tari, sige panglibak ana, kay kung musimba sa ana sila, kung musimba sa pastor mawala ang bisyo, nganong among silingan wala lagi nawala ilang sugal og pagkatsismosa. Ha. Kining kahimtang sa Kristohanon nga naibisyo, dili gyud nato na ikapasumangil og pastor. Lamang kung ang pastor sad otro pong naibisyo, natural. Tungod po na sa pastor. Or kaha, pastor sad nga dili mo badlong, dili mo saway, ang may tabuan na ang mga taong manimbahay diha magsige ra nagbisyo. Kay wa pud sila nakatunan. Mao na nga kinahanglan yung tudluan bitaw ang tao. O diri sa to programa, walay tihik-tihik, walay ikog-ikog tang gitudloan diri. Kung unsaon ato pagkasiguro nga naa gyud tay pagtuos Ginoo. Wala ko kasabot jud na liabi na limbo. Wala ko kasabot jud na amay pastor nga nagdalag church. Pero natingala ko nga gialo ang orden ang usa ka members nga exchange partner nga nagsimba aron ba matabunan ang sala. Pero ang Ginoo just man God pagsala-sala, matarong-matarong. Dili na pastor kung inana. Dili na tinuod nga pastor o dili na pastor ni Jesucristo. Misamot hinuon kalisod o kagubot ang pagpuyo sa taong dalo sa ikanapulo. Mga taong ingon ana Pastor Gideon, wala pa na sila kasabot kayo kabahin sa ikanapulo. Dili lang kay ingon, dili tanang mga tao nga wala maghatag kay kanapulo wala kasabot. Kung dili, wala ra gyud sila mosabot. Mo replay ra ko pastor brown out diri kay ampingan kas Ginoo. Si Lia Jintahan Langit, ang atong kinabuhi mao ebidensya sa atong pagtuo sa Ginoo. Maong mabag-o makita ang maayo, matarong matuod. Sige, kung sa pay mga mensahe sa ato mga kaigsuonan, gikan ni Calisti Pargan Revolin, pastor kanang mangayo pastor onya palitra niya unsa man ni ipalitra niya trisbi unsa man ang trisbi onya duol ra sa amo ang nangayo para ako dili jud ko mohatag makasala man ko. Makasala ba ko? Unsa ning trisbi? Tudloy kuno ko, suginli kuno ko unsa ning trisbi. Gikan ni Calisti, wa ko kasabot aning trisbi. Mangayo kuno unya palitrag trisbi. Palihog kuno Sister Calisti Pargan Rivas Revolin. Pasabta kuno ko unsa ning trisbi. Rodil Gindolan, pastor na ako pangutana, ang among barangay kapitan dire kay Pastor man. Tama di ay na siya. Ang tinuod mga kaigsuonan about sa politika, kung imong tan-awon sa Biblia na ay mga nangulo sa simbahan, nangulo pod sa nangamahan pod sa barangay. Mas nindot gani kung tanang mga pastor maoy nagdumala og nangamahan sa barangay. Kay ang pagpangamahan manggod sa barangay, mas maayo gani ang mga alagad sa Dios. Labi na gyud kung mga mahon sa atong nasod. Paubitaw na atong mga pag-ampo. Kay mahimo silang impluwensyado kaayo sa mga tao. Daghan ang mga taong maimpluwensyahan. Kita usahay nag-ampo ta nga maluwas, mabag-o ang mga tao. Unsaon pagluwas sa mga tao? Unsaon pagkabag-o sa mga tao kung ang ato ang mga leaders impluwensyado na kaigsala? Malipay, mag-ampo ta nga ang mga leaders diha sa atong nasod, gikan sa presidente, nganto na sa mga senador, sa mga congressman, sa mga mayor, sa mga barangay kapitan, mga alagad sa Ginoo. Kay kung alagad sa Dios ang mga nangamahan sa ato ang nasod, sa lungsod, sa probinsya, sa mga barangay, kaninduta ana. Nindot kayo na, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Kanang Trisby pastor kay tabako na siya. Ayaw hatag og kwarta para bisyo ra. Ato naman nang gi-share diri sa atong programa. Pastor Shalom ni tabang ko ampo, okay. Si kisa pag yun na diri.
labi na limbo. Pero pastor, nganong di-ordain man nga kabalo na nag-exchange og partner, gi-ordain pa jud og pastor? Kuana na anay problema ang nagdumala anang simbahana, nay problema. Or ka do nay giapas. Sa Biblia dili gyud na maayo. Kanang nag-ilis og asawa niya i-ordain. Kuan man gyapon na ang giingon man gud diha sa Biblia, ang taong minyo na walay kagawasan samtang buhi pa ang iyang giminyuan. Dili gyud siya pwedeng mangasawa o mamana kung buhi pa ang iyang giminyuan. Kay kung magminyo siya or katong iyang giminyuan magminyo sad, di gyud na pud mahitabong magminyo, mag-live-in ra. Unya unsa may gipakita sa Biblia? Pagpakighilawas, pagpanapaw, ang pangutana ana makasulod es gingharian sa langit. Unya sa panahon nga magdumala sila simbahan kung pananglitan, mabati ba sa mga taong presensya sa Dios? Dili. Guilty mo'y maghari. Wagas Rico, matud pa pastor, unsa may tawag ana nga Kristohanon unya okay raman sa mga bisyo, sa mga sama sa mga anak nga gabisyo o mauyon raman og unsay buhaton, inom, suyop, unya man unsa man siya, dili na tinuod pastor nga Kristohanon. Yes. Kaya ang tinuod nga pastor walay bisyo. Mao bitaw ng Jesus miingon gyud diha sa Mateo City 21, 22, 23 nga dili tanang magtawag kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Nya miingon pa siya nga ni anang panahon na daghan unya moingon kanako, dili ba Ginoo, nag-ayo ming masakiton pinaagi si mungalan. Nagwali mi pinaagi si mungalan. Nagpagawas mi giyawa pinaagi si mungalan. Naghimo mig mga milagro pinaagi si mungalan. Unsa may giingon ni Jesus? Ingnon ko niya sila, pahawa kamong mga makasala, wala ako makaila kaninyo. So diha pa lang sa maong mensahe ni Jesus, gipakita na nga mismo ang atong Ginoo nakakita na nga dunay mga pastor nga dunay bisyo. Pero dili ilhon og dawaton ni Jesus nga mga pastor. Kay ang mga taong dawaton ni Jesus nga iyang mga sakop katong mga tao nga nagwali nga walay bisyo. Akong advice, pagpailalo mo og simba mo sa Dios sa mga simbahan nga gidumala og mga pastor o mga leaders nga wala magbisyo. Kay unsaon nato pagkasiguro nga naluwas sila nga wa magani maluwas sa bisyo? Mao nang yaga-yagaan sila sa mga ubang simbahan. Yaga-yagaan sila, maapil taon ng ubang mga pastor nga walay bisyo. Mao nang mosamot ang kasuko sa Dios sa mga tao nga nagbuhat ni ana. Pastor, unsay tawag pastor nga ang wali out sa Bible taos out sermon to always pa-remind sa ilang obligasyon sa church. Kana kunong nagwali mga kaigsunan unya wala kunos Biblia. Dili na mao. Kuan na say personal nga kuan pangandoy. Wagas Rico, pastor, unsa may tawag sa Kristohanon unya okay raman ang bisyo? Okay, ako na ning nabasa. So sunod mga kaigsuonan nga atong hisgutan nga gipaabot diri sa ato ang panag-uban mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Unsay mabatunan sa tao nga naa sa pagkinabuhi sa pagtuo kang Kristo? Unsa may mabatunan? Kumbaga unsa may atong makita sa mga tao nga nagkinabuhi na diha sa pagtuo kang Kristo? So aron ato ning matugkad pod ang atong kaugalingon, aron makasiguro ta nga naa na gyud tas pagtuo, nagkinabuhi na gyud tas pagtuo. Kung ato ning makita mga kaigsuonan ang gipakita sa balang kasulatan nga mao gyud mabatunan sa mga taong nagtuo nga nagkinabuhi diha kang Kristo. Now hinumdumi ha, dili tanang nagtuong nagkinabuhi diha kang Kristo. Ang tao nga nagtuo nga wala magkinabuhi kato ng mga taong nagbisyo. Kay ang tao mga igsuon nga nagtuo kang Kristo og nagkinabuhi, mga tao nang walay bisyo og naanay mabatunan. Una, mahimong mga anak sa Dios. Wow. Mahimong mga anak sa Dios. Maubitaw nang ingon ang Biblia nga ang tinuod nga mga anak sa Dios wala na magpakasala. Apan ang nagpadayon sa pagpakasala, wala pa kaila sa Dios ni makakita sa Dios. Mga anak,
ang nagpadayon sa pagpakasala iya sa yawa. Asa gina nabasa? May ako kunoy mangutana, asa na mabasa sa Biblia. Kanang mga magtotoo nga sigirag bisyo, kanang mga tao nga nagtuo wala magkinabuhi diha kang Kristo. Kinsa man na silang anak ba na sa Dios? Adi ay giingon diri, dili na Juan 1:12. Mangutana ko diha mga kaigsuonan, asa na mabasa? Aduna ko'y basahon diri nga pulong mga kaigsuonan, unya mangutana ko asa dapit ni mabasa. Akong basahon. Ako sang pangitaon mga kaigsuonan. Okay. Asa ni mabasa? Dili na magpakasala ang nahimo ng anak sa Dios. Kay ang kinaiya sa Dios anaa naman kaniya. Dili na siya magpakasala tungod kay ang Dios iya namang amahan. Ang kalainan sa mga anak sa Dios o ang mga anak sa yawa mao kini. Ang wala magbuhat sa matarong o wala mahigugma sa iyang isikataw dili anak sa Dios. So dini giklaro mga kaigsuonan, ang tao nga tinud-anay nga nagtuo nga nagkinabuhi kang Kristo, wala na gyud magbisyo. Unya mauni mabatunan, mahimo siyang anak sa Dios. Usas mga ilanan nga ikaw ug ako nagtuo nga nagkinabuhi para na gyud kang Kristo, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, wala na gyud ta magpakasala. Alang sa mga Kristiyano nga nagtuo nga nagkinabuhi kang Kristo nga wala na magpakasala, mga anak sila sa Dios. Pero katong mga nagtuo nga sige nagpakasala, anak sila sa yawa, sumala sa Biblia. Dili sumala ni Pastor Gideon, sumala sa Biblia. But ipasabot tinuod yun ni. Kaya ang Biblia di yun na mahitabong mamakak. Ang Dios di yun na mahitabo mga kaigsuonan nga dili matuman. So ang mga mabatunan sa mga tao nga mutuo kang Kristo Jesus o nagkinabuhi na diha sa pagtuo, mahimong anak sa Dios. Unsa pagyod? Balik ta mga kaigsuonan sa Galacia. Ya katong akong gibasa kaganina, mangutana ko kung asa dapit to mabasa. Kulat ko sa inyo hang mga mensahe. Sa Galacia Kapitulo 3, versikulo 26, pinaagi sa pagtuo kamong tanan na himong mga anak sa Dios sa pakighiusan ninyo kang Kristo Jesus. Sunod nga mga mabatunan sa mga tao nga nagtuo nga nagkinabuhi alang kang Kristo, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, nahiusa kang Kristo. Kana bang nahimong usa na? Sa unsang paagi, nagpabautismo. Mao na nga ang mga taong anak sa Ginoo, mga tinuod nga nagtuo kang Kristo Jesus, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, nagpabautismo gyud kang Kristo. Dili sa simbahan. Magpabautismo gani ta, magpabautismo ta diha kang Kristo. Dili magpabautismo kang bisan kinsa. Magpabautismo alang kang Kristo. Sunod mga kaigsuonan, ang mga mabatunan sa mga taong nagtuo kang Kristo o nagkinabuhi diha sa pagtuo alang kang Kristo, ang kinaiya ni Kristo. Mabatunan nato ang kinaiya ni Kristo. Unya, ang mahitabo nga mabatunan pa gyud wala nay kalainan, patas na ang tanan, mapahudiyo, mapahintil, mapababaig lalaki, pareha na tang tanan. Pareha na tang tanan nga muwali ang lalaki, muwali ang babae, muwali. Kay wala na may kalainan sa lalaki ug babae. Sa diha nga nagtuo ang tao ug nagkinabuhi kang Kristo. Mga babatunan pa sa mga tao nga nagtuo ug nagkinabuhi alang kang Kristo, mga kaigsuonan ko sa Ginoo,
Ang mahitabo mga kaigsuonan, dili na ang karatula mo'y tag-iya. Dili na ta mga sakop sa mga karatula. Ang kasagaran ra ba sa Kristohanon, moingon dahil sakop mami sa Pentecostal, sakop mami sa Assembly, sakop mami sa Mars Opit, sakop mami sa Baptist, sakop mami aneng sibahana. Dili na wala na siya. Bisan kinsang naiusa kang Kristo, dili na ta sakop sa karatula, kundi sakop na ta kang Kristo. Sugod karon, ikaw ug ako, bisan asa pa ka nga simbahana, usa na ta kang Kristo. Si Jesus Christ na ang atong karatula. Kanang mga ngalan sa atong simbahan nga na rehistro sa SIC mga kaigsuonan, compliance ra na diri sa kalibutan, pero atubangan kang Kristo dili na dito makitaan. Ang makitaan dito mga kaigsuonan nga ikaw ug ako iya na gyud ni Kristo. Amo nang giingon diri mga kaigsuonan, gibunyagan kamo aron mahiusak kang Kristo, busa nakaambit kamo sa kinaiya ni Kristo. Busa wala nay kalainan sa mga Hudiyo ug sa mga dili Hudiyo, mga ulipon ug mga gawas nun, mga lalaki ug mga babae, kay nahiusa naman kamong tanan kang Kristo Hesus. Kon kamo iya na ni Kristo, mga kaliwat kamo ni Abraham, og madawat ninyo ang gisaad sa Dios. Nindot kaayo mga kaigsuonan, siguruho nato nga kita iya na gyud ni Kristo, dili ka iya ratas karatula. Mao ni bantayanan, ilhanan bitaw ni bantayan ninyo ni ha. Lahi kaayo ang kinabuhi sa Kristohanon nga wala kana bitang wala maiya ni Kristo. Kanang naiya ra bitaw sa karatula. Ang mga Kristohanon nga iya ra sa karatula, kanang nasakop ra sa karatula. Kung naay mga event, mga selebrasyon, naay pagkumparahanay, naay pag-inindigay, kumbaga murag naara gyapon sa kalibutan, naay kompetisyon nga mahitabo. Tinuod na ako, kadaghan ako nga makasaksi og mga dagkong tigom nga gikan sa nagkalaing mga simbahan. Kung ang usa ka Kristohanon wala maiya ni Kristo, hinuon nahisakop sa karatula, mag-indiganay sa hiyas og mga talento. Ang mahitabo ana kompetisyon, walay pagtinabangay, mag-ihanay. Kabantay mo anang mga naay mga youth jam, interchurch. Kabantay mo anang mga kinaiya, anang mga batanon, asa man anunukad sa kinaiya sa pastor. Unsa may hinungdan nganong naay kinaiya nga pastor tungod po na sa ilahang na practice nga mensahe. Ang tinuod nga tao nga nahiusa kang Kristo og nahimong iya ni Kristo mga kaigsuonan, wala nay karatula nga mabayaw. Wala nay moingon lain mami kay mga assembly man mi, lain man sad mi kay mga Pentecostal man mi, lain mami kay mga Mars Opit mami, lain mami kay mga dating daan mami, mga Iglesyang Kristo mami, mga Sabadista man mi. Maunay mga tao nga mga nahisakop ras karatula. Pero ang mga taong nahisakop ni Kristo ug iya na gyud ni Kristo, wala nay karatulang gihisgutan kundili ang atong Hesukristo lamang nga ngalan gibayaw bisan asas kalibutan. Munang Kristohanon ta. The word Kristohanon, walay laing gisentro si Jesus. Walay laing nakatunan mga pagtulunan ni Jesus. Walay laing kinaiya nga naghari, kundili kinaiya ni Kristo. Ang pagkamay nampuon, ang pagka matinabangon, pagka madinasigon, maumanay kinaiya ni Jesus. Sa iyang pagsangyaw ug ang mga tinun-an ni Jesus nga nagsangyaw, wala say giisang karatula. Wala say miingon nga assembly man mi, mga memoro mamis G12. Kamo di mo, wala mo, wa mo'y ayo. Pero tanawa unsay mga kinaiya sa mga matud pa uban born again. Wala na yung mga karatula dapat Compliance ramang ko ng karatula sa atong gobyerno. Pero ditos Ginoo, ditos gingharian sa langit, wa nay karatula. Ngano man, ang atong banner si Jesus Christ. Usa ra man gyud tang tanan, dapat
ang atong nabatonan nga kinaiya ni Kristo. Ikaw ug ako nahimo ng iya ni Kristo. Kanang iya ni Kristo but ipasabot dili na kitay tag-iya. Dili na pud ang atong simbahan. Ako mobisita ko sa inyong simbahan unsa kaha. Kamo kung mobisita mo diri sa atong tigumanan, diri sa ato ang programa, welcome ang tanan bisag unsa pa ang inyong karatula. Basta kay mintuo ka ni Jesus Christ, mintuo ka sa kamatayon ni Jesus, mingsunod ka sa teaching ni Jesus Christ. Pero kung mintuo ka onya tulibagbag kayo ang imong pagsunod sa teaching ni Jesus Christ, ingon po si Apostol Pablo, ayaw mo pakikiusa, takdan mo ana. Mao na nga magbantay ta. Magbantay ta, inay mo ang tapad diha, magbantay dili kay magdinangag mga igsoon. Akong basahon diri matud pa ni MC Gitars unang Juan 3 Gs. Kato akong gibasa ka kanina. Salamat kayo. Sakto kayo. Si Jocelyn Oligar walay pagtinabangay sa mga gawain kay lain-lain man sila. Wala gyud. Sa mga youth jam, labi na sa mga naay mga battle of the band, naay competition ang mahitabo eh. Murag ija, labi na sa mga na youth camp, unya interfellowship, youth camp, mga family camp, unya sa mga Thanksgiving. Hilas kayo. Ako mubati kog kalain kay nay mo ingon nga lahi man na sila kay mukuan kanang sa ulog rag Christmas. Kami kay di gyud mi mo sa ulog Christmas. Kana sila mo sa ulog na Christmas. Unyag mo hatagag regalo mo dawat. Di mo tuog Christmas unya hatagag regalo unya hatagag bonus hatagag 30 man. Lapad kay nang kamot nga mo dawat. Kung di mo tuog Christmas, di mo tuog Christmas, ayaw mo dawat og 13 month, ayaw mo dawat og regalo. Kini mong kinaiya ning uban ba? Amot lang, murag dili ni makaingon ta ba nga ato ra gyud ampo ra gyud ta ani mga kaigsuonan. Si Ashley Atindido, good evening po pastor. May tanong ko po, ano po ang mangyayari sa pastor kapag may nagsumbong na miyembro sa isang kapatid na Panginoon, naniniwala po agad, pinaalis niya sa church at sinisigawan po kahit kapwa niya pastor, inaway po niya. Depende na unsay hinungdan yun. Pastor versus pastor man niyong gikan ni Ashley Atindido. Ang mahitabuan na silutan gyud to nga kana bitong niuyon ra sa sala. Pero katong wala mo uyon sa sala, panalanginan sa Dios. Aduna man goy bersikulo mga kaigsuonan nga gibutang dinhi sa Biblia. Kung nakay Biblia diha Ashley Atindido, palihog ablihe diha sa unang Korinto kapitulo 5. Kini manggong Korinto mga kaigsuonan na diha ang mga Kristohanon nga mga bisyoso. Nyay mga Kristohanon dihang gahi kay ulo. Unya dunay sulat si Apostol Pablo diha sa unang Korinto kapitulo 5 12-13. Ingon siya dinhi, hinuon dili ko katungdanan ang paghukom sa mga tagagawas. Apa ang Dios maoy maghukom kanila. Apan dili ba angay ninyong hukman ang inyong kaugalingong mga sakop? Sumala sa giingon sa kasulatan, papahawaa sa inyong pundok ang mga taong dautan. Pastor, unya nagbuhat og dili maayo. Sa may buhaton ana. Ingnon ra nga iamporte ka pastor, dili man na magdala. Pawa Unya giingon diri nga sa giingon diri sisigawan po kahit kapwa niya pastor, inaway po niya. Ang nangyayari sa isang pastor kapag may nagsumbong na miyembro sa isang kapatid na Panginoon, naniniwala po agad. Dapat naamang go'y proseso God. Sister Ashley, naay proseso ana.
Kung ang pastor nakasala, dapat pamatud-an sa duha ngadtos tulo. Dapat na ay musaksi duha ngadtos tulo. Unya kung pangutan-on mo angkon, unya maghinulsol dawata. Pero kung dili mo angkon, unya dili gyud mo angkon bisan kung naay saksi duha ngadtos tulo, dad-a ang problema dihas kongregasyon ding ipahibalos mga tao nga kining tawhana dili na sakop nato. Ana na siya, na say proseso dili kay singkahan, singgitan, dayong palayason dili sad na mao. Mura po na og kanang wala na pud tay batasan ana. Si Teresita, maayong gabi pastor, maudyod pastor, ang musalig sa karatula gatas pa ana. Dili na pagyud gahi. Hilaw pa na siya pastor gikan ni Juliet Valenzuela. Hilaw pa kuno hilaw. Mo na gitawag sa ubang nga kuan, alabaab pa, alabaab. Maayo lang lagi pastor gikan ni Nars. Sige. Usa sa angay gyud nato nga tutukan mga kaigsuonan nga siguruhon nato nga nagtuog gyud tas kamatayon ni Jesus. Ang tao nga ning tuos kamatayon ni Jesus, una sa tanan wa na gyud nay bisyo. Kay gilangsang na gyud ang iyang bisyo. Kanang mga taong tinud-an na gyud nga nagtuo wa nang gyud nay bisyo. Kay wala na may laing gisunod ana ang mga pagtulon-an naman ni Kristo Jesus. Pero timan ini dili diha-diha dayon. Process na siya. Dili kay sa dihang nintuo na wagtang day sa bisyo. Dili na siya diha-diha na ay pila ka bulan, pila ka tuig, pero dili pod magpasabot mga kaigsuonan nga ang usa ka tawo nga nangalagad sa Ginoo, nagtuo sa Ginoo, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. 5 ka tuig, 10 ka tuig, bisyoso ra pod kaayo. Dili na na mao. Mga igsuon. Salamat sa pulong sa Dios, more blessing pastor diha kanimo gikan Clisti Pargan. Nakoy mga awit kaniadto mga kaigsuonan kung basi kung nakuha raning matanaw sa YouTube, Kristohanon Pagmata. Ako ni nga tan-awon ha kung naarabanis ako ang account sa YouTube. Ako ni nga tan-awon kung napabani. Doon na mo'y mga pangutana, pwede regyon ninyo ipaabot diri sa atong programa o kahadog ang mga diskusyon may tungod sa atong hisgutan nga mga pulong sa atong buhi nga Dios. Ako sang pangitaon tong ako ang mga awit makalangit nga Kristohanon Pagmata. Okay, ako ani nga ipadungog ang awit makalangit Kristohanon Pagmata. Daghang mga taong Kristohanon, dali kining ang kuno litokon. Musimbag panagsamo, wali-wali na kay Kristohanon lagi tuno siya. Kristohanon Pagmata, kaugalingon mo ayaw ilara, bantay imong kinaiya, kaysa binuhatan mo maihan raka ka. Ito ka klaseng Kristohanon sa Biblia kini ipamulong. Sa katapusan na si Jesus miingon, ang kanding karnero iyang lainon. Kristohanon Pagmata, kaugalingon mo ayaw ilara, bantay imong
kinaiya, kaysa binuhatan mo mailhan raka ka. Tunay mga taong agresibo sa mga pulong prino-primo, tanan sila sakto, relihiyoso sa kuno. Apan mamong kagay di ay kaayo, Kristohanon pagmata. Ako gining nasinatian mga kigsunan nga dunay mga tao gyud nga kanang kusog mo daig-daig. Mao day kusog po kay manaot. Sige. Matod pa ni Jocelyn Oliger, sakto na kantaha sa mga tao nakatulog pa. Naa pastor Kristohanong pagmata. Gikaniging simpron. Kaugalingon mo ayaw ilarang, bantay mong kinaiya, kaysa binuhatan mo mailhan raka ka. Ako ning soyan og kanta mga kaigsunan, kung wala ba ko malimot ani. Yan na pag ko'y kanta mga kaigsunan katong okay, ako ang soyan og kanta mga kaigsoon ha, katong Kristohanon pagmata. Ako ni siya nga soyan og kanta kon ako pang mahuman. Daghang mga taong Kristohanon sa Biblia kining gipamulong, sa katapusan si Jesus mo ingon, ang kanding karnero iyang lainon, Kristohanon pang mata kaugalingon mo ayaw ilara, bantay imong kinaiya, kaysa binuhatan mo mailhan raka ka. Ito kaklaseng Kristohanon sa Biblia kini gipamulong, og sa katapusan si Jesus mo ingon, ang kanding karnero iyang lainon, Kristohanon pagmata. Unang kinahanglan yung magmatata sa atong pagkakristohanon. Kanang pulong pagmata, doon na tayo gitrabaho. Kanang doon na tayo gibuhat ba? Kung moingon tang nagmata, wa ganitay nagkatunan, nang limbong rasadas atong kagalingon. Napag ito'y awit mga kaigsunan nga ako kunotong pangitaon. Hunong na sa pagpakabuta, kaugalingon mo ayaw ilara, bantay imong kinaiya, kaysa binuhatan mo mailhan raka ka. Mao man daero no. Napag ito'y ako asang pangitaon ha. Kung mahinomduman ning uban akong kanta, kining uban akong kanta mga kigsona, nalimot na ko aning uban. Nagiingon so sa ako ang mga listener dito sa Bohol, nga gipakanta ko nila, oy agang kong upuser, nalimot na mas iyang gikong pangupos. Wala naman gud nako masigi kanta. Labi na aning kanta nga dili kay magamit sa pag-worship ba. Magamit ra kung na ay mga bisita, labi na kong pagkantahon kadiha sa mga
ayaw usiki, no? Napoy awit nga ayaw usiki. O niya langit ang pilia. Sisos ang atong higala. Langit ang pilia. Napagidiri. O niya pagseryoso na. Kining pagseryoso na. Daghang mga Okay, kaning pagseryoso na. Nya pamalandongin ni mga igsoon kining pagseryoso na nya. Seryoso ba ta? Sige, unsa may kinabuhi o kinaiya sa taong seryoso nga lagad? Daghang mga adlaw imong giusikan, ibaylo ang pagsimba sa mga butang mawagtangra. Ang pagbasa sa Biblia, nalimtan mo kay bisika. Wala ka mo simba, kay gaapas nga madato, pakyas ra ka. Nunong na sa pagpakabuta-buta, kaugalingon mo ayaw ilara. Bantay imong kinaiya, kaysa binuhatan mo mailhan raka ka. O na nga pagseryoso na. Ha? Og ako ang tagaag panahon kining sisos atong higala, ayaw usiki o niya langit ang pilia. Ako ning katahon para dili ni siya malimtan. Salamat sa atong buhi nga Dios. Langit sisos atong higala, ayaw usiki o niya langit ang pilia, kay murag wala na nako ni makanta diri sa atong programa. O niya alang sa mga wala malimot ani, pwede ra gyud ninyong sundon ang atong kanta, Awit Makalangit. Sisos atong higala. Ang pinging kinabuhi mo, ang pinging kaugmaon mo, ang pingi ang tanan, anak kanimo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan, ang muonong kanimo. Tanang butang nga anak ka, hinumdumi pinialan rata, o sa ampingi, kay may oras paninglan ka. Siguro magpagamit ka sa gabuhat mo, kay may katuyoan siya. Paminaw gyud samtang buhi ka pa ni Jesucristo, kay sugilan ka. Ayaw ayaw kabalaga, bisan asa ka, kay unungan ka ni Jesucristo ato higala. Ang pinging kinabuhi mo, pinging kaugmaon
mo, ambingi ang tanan, ang anak kanimo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan, ang muonong kanimo. Tanang butang nga anak ka, hinumdumi pinialan rata, o sa ampingi, kay may oras paninglan ka. Siguro nga magpagamit ka sa kabuhat mo, kay may katuyuan siya. Paminaw gyud samtang buhi ka pa ni Hesukristo, kay sugilan ka. Ayaw taligdi ang mission mo, ayaw kahadluki mga pagsulay, ayaw kapalaka bisan asa ka, kay unungan ka ni Hesukristo atong higala. Oras ato ang pakiguban alas 9:52 naman. Oras na sa akong pagpanamilit mga kaigsunan. Lamang ako sang tagaan og pagtagad ang uban pang mga minsay sa makadali no sa ato nga programa. Si Arlene Damuco, imong mga kumpos pastor ganahan ako bana, iya gani ginahalad sa simbahan panahon sa simba. Salamat kaayo sa Ginoo. Thank you so much pastor, gikan ni Sinon og si Arlene Damuco katong halad kinabuhi patsada pud to. Nindot sad nga lungwahay no patsada. Ang uban mo yung nindot sad to, maayo sad to. Ato igsuon matud pa patsada sad to. Kadindota. Si Pili Impis, maayong gabi pastor, maayong gabi sad. Si Albert Dinoyo watching Pastor Dinoyo and Familia Catalan Dinoyo. Ay kadlay, salamat kaayo brother Albert og sister Familia. Salamat kaayo. I hope na mo'y mga FM radio kay madungog sa na diha. Noon na may wifi diha no. Salamat kaayo. Salamat kaayo brother Albert, Gaw Albert Dinoyo uban ni sister Familia og sa inyong mga anak diha. Maayong gabi ug maayong pagpaminaw. Dalaygon ang Dios magpanalangin. Si Noel Pinunya, thank you kaayo sa imong mensahe pastor. Dili nato kalimtan ha nga ato yung tuuhan nga si Jesus namatay alang nato. Buti pasabot na bag-uta kay ang tao nga nagtuo sa kamatay ni Jesus na usab yun. Usas mga pamaagi nga maghatag og kausaban sa kinabuhi sa tao mao ang pagkinabuhi gyud sa pulong sa Ginoo. Gikan ni Nars Buyan, dalaygon ang Dios sa mga maayong mensahe nga gipaabot kanamo. Si Kilisti Pargan Rivas, salamat kaayo. Noel Pinunya watching me from Palawan, pastor. Salamat kaayo sa inyong pagpakabana. Kung katahon ang ayaw usiki, aniya manamilit nako. Sa di pa ko manamilit human sa pag-awit ayaw usiki. Awit sa kog human og awit sa ayaw usiki, mga kaigsuonan magampo sa ta dahil isa ko manamilit. Ayaw usiki.
Samtang nag-inosara, nag-relax-relax ang panagsa, may paipasag Biblia, makakaton ka pa, makakaton ka pa, makakaton ka pa. Ayaw sige ang adlaw mo, sa mga butang nga ibilin lang nigbiya mo. Ayaw pailan sa kahilayan, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Daghang mga higayon sa pulong tatigibadlong, kay dili kakaikyas sa hukman na tadadon, sa hukman na tadadon, sa hukman na tadadon. Ayaw sige ang alaw mo, sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw pailan sa kahilayan, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Tanang mong binuhatan, dayag o gitago-tagoan, adlaw sa katapusan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan. Ayaw sige ang adlaw mo, sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw pailan sa kahilayan, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Ang tinuod nga kalipay na aragyod kang Kristo. Manang muduol ta kang Kristo, mga kaigsuonan, mabati nato ang tinuod nga kalipay. Makalingkawastas kaguol, kabugaton, mga problema, dili na nato mamatikdan, kay ang presensya sa Amahan mao may atong mabati. Gikan ni Albert Dinoyo, evening pastor, pa-request song Ikaw ang Kusog. Gikan ni Familia Catalan Dinoyo, in Jesus name, salamat kaayo sa kanunay sa imong gihatag sa among pamilya. Salamat kaayo sa Ginoo. No? Salamat sa Ginoo, Sister Familia. Muadto ta sa pasalamat sa Dios, o muadto ta sa pagampo, pagdaig nga to sa tumbing nga Dios. Akong basahon, mga kaigsuonan, ang pulong sa Ginoo sa dili pata mo ampo, o niya sa di pata magampo, mag-awit usa tag mga awit sa pagdaig, sa pagpasalamat, sa pagkamaayo sa Dios. Akong pagabasahon, mga kaigsuonan, diha sa unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 11, mga pahimangno hangtod sa bersikulo 16. Apan kay ikaw iya naman sa Dios, likay kining tanan, paningkamuti nga mahimo kang matarong, Dios nun, may pagtuo, may paghigugma, may nantuson, maaghop. Paningkamuti kutob sa imong mahimo, nga makadaog ka sa lumba sa pagtuo, ug hupti ang kinabuhing walay katapusan. Kagitawag ka man sa Dios alang sa maong kinabuhi sa dihang gisugid mo ang imong pagtuwa-tubangan sa daghang mga tao. Mga saksi sa tubangan sa Dios nga maoy naghatag og kinabuhi sa tanan, og atubangan kang Kristo Jesus nga misaksi sa kamatuoran atubangan ni Poncio Pilato. Gisugo ki ikaw sa pagtuman sa tanan nga gipabuhat kanimo, matnguni nga dili kini kabulingan og dili masaway hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong Kristo. Ipadayag siya sa Dios sa tukmang panahon. Siya ang Dios nga dalaygon ug bugtong magbubuhat, ang hari sa mga hari ug ang Ginoo sa mga Ginoo. Siya lamang og walay katapusan, walay kamatayon, ug
puyo sa kahayag adili maduol, wala pa gayoy nakakita kaniya o wala gayoy makakita kaniya. Ipahinungod kaniya ang dungog o walay katapusang gahom. Amen. Magampo ta mga kaigsuonan o samtang magpasalamat ta sa Dios. Kuyogi ko sa pag-awit. Kuyogi ko sa pagdaig pagpasalamat sa Dios. Niya samtang mag-awit ta, ihatag ang imong nahuna, ang imong kasing-kasing ato sa Dios. Samtang magdaig ta magpasalamat sa Dios, sa dili pa kita mo atos pagpangamahulay. Og tuohi nga dunay mabati sa imong kasing-kasing, og dunay mo abot sa imong pamilya nga panalangin usa niini ang kalipay kalinaw nga dili nato mabayran sa lapig bulawan sa kalibutan, kundi sa pagduol lamang sa presensya sa Dios nga may atong gialagaran. Akong gihangyo matag-usa sa pag-awit ug pagdaig pagpasalamat sa Dios. Ikoptan mo tibuok kinabuhi ko, ikan sa akong pagbangon hantod sa pagpahulay, awiton ko pagkamaayo mo. Tingong mo nagagiya sa kangiti, nagkasukot kaysa sa tanan, kay ikaw ang amahal, ako imong pinangga, nabuhi ko sa pagkamaayo mo. Kanunay kang matinod-an, yes Lord, thank you Jesus. Kanunay kang maayo ka nako, tod ako may gininhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Ang pagkamaayo mo nunay nagsunod nako, ang pagkamaayo mo kanunay nagsunod nako, ihalad ko kinabuhi ko tanang ana ako. Ang pagkamaayo mo kanunay nagsunod nako, kanunay kang matinod-ano. Yes, thank you Jesus. Kanunay kang maayo ka nako, hangtod ako may gininhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo, awiton ko ang pagkamaayo mo. Dalaygon ka nga Dios nga mong ilagaran, dalaygon ka nga Dios nga mong isimba. Salamat ka Dios sa imong pagkamaayo. Ikaw ang among kalipay, ikaw ang among kadaugan, ikaw ang among gusto, ikaw ang among kaluwasan.
ikaw ang among kinabuhi. Imong mga mensahe may among kadaugan. Ikaw ang kusog kanako. Yes, Lord. Kalipay dalang pana mo abot man problema, walay makapahimula, walay maikakumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Muluhod ako sa tiilan mo, pagsimba kanimo Dios. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw ang puso, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. Ikaw akong puso ko, God. Ikaw ang puso kanako. Kalipay o dalang pana mo abot man problema, walay makapahimula. Yes, Lord, thank you, Jesus. Walay maikakumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Muluhod ako sa tiilan mo, pagsimba kanimo Dios. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw ang puso, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. Hallelujah. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Muluhod ako sa tiilan mo, pagsimba kanimo Dios. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw ang gusto, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. Walay makatandi sa pagkamaayo mo, dili masuko kadako sa gugma mo.
walay katapusan ang pagkakamhanan mo. Ikaw lang Diyos, ang angayang simbahon ko. Walay katapusan ang pagpasalamat, ikaw alagaran hangtod sa kahangturan. Ang grasya mo o sagong mamo o sa pagkagamhanan mo, ang angayang simbahon ko. Ang angayang simbahon ko. Salamat Lord sa imong pagkamaayo. Salamat Lord sa imong gugma. Thank you Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Glory. Thank you Jesus. Salamat o Diyos sa imong pagkamaayo. Salamat o Diyos sa imong gugma. Salamat o Diyos sa imong pag-atiman ka namo. Salamat o Diyos sa imong mga mensahe nga nagpakita nga imo kaming giatiman. Salamat o Diyos sa imuhang gugma ka namo nga hangtod dinhi mga taknaa padayon mo kaming ubanan, giproteksyonan. Imong gihatag kanamo ang kusog nga among gikinahanglan sa pag-alagad kanimo o Dios. Salamat o Dios sa mga pulok mga mensahe, mga pagtulunan nga among nasabtan sa among panag-uban inimong programa. Among gipangayo kanimo o Dios ang imong pag-uban na usab sa akong mga kaigsunan nga naa karon silang Pinoy-anan, manaa karon silang mga trabahoan. Bisan pa sa akong mga kaigsunan amahan nga naa karon sa ilahang mga panginahanglan, mapisikal, material, espiritual. Salamat o Diyos sa imong pag-provide. Ako silang isalig kanimo amahan. Guniti sila, proteksyon nagbantay sila, sama sa imong pagproteksyon o pagbantay pag-atiman sa akong pamilya. Mabati usab nila ang imong paghigugma. Among gipangayo o Diyos ang imong pag-uban kanila, kasi ilang pagpamahulay pagkatulog padayon nilang mabati ang imong presensya. Yang kalipay kalinaw sa ilang pagpuyo-uban sa ilang pamilya, mo'y maghari ug ang pakigdahit kanunay magpatigbabaw. Salamat o Dios nga padayon kag nagpanalangin sa ilang mga panginahanglan. Imo silang gitagaag kusog labos sa tanan kalipay kalinaw nga dili mabayran sa kalibutan, kundi among mabatunan lamang diha sa pagpagduol kanimo. Sa akong mga kigsunan nga dunay mga panginahanglanon, salamat o Dios nga imong gitagbo ang ilang mga panginahanglanon. Sa kuma kaigsuonan nga naas panalangin, imo silang gidasig sa pag-share, sa pagpaambit sa panalangin aron sa pagpadayon sa pagpalangkap, pagpasangkap, pagpalapad sa mga balaton sa pagsangyaw sa imong mga pulong. And thank you so much Lord sa mga programa nga imong gipaabot sa amo tag-usa. Ilabi na o Dios sa programang pulong mo kinabuhi ko, sa mga FM station padayon ka maga-provide sa tanang mga panginahanglanon. Ilabi na usab sa 95.3 ug sa 101.3 sa FM station diri sa Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu. Salamat o Dios sa tanang mga kapastoran, sa tanang mga Kristohanon nga matinud-an. Gihimo kami matinud-an sa tanang panahon. Ug among gihalad ang among kinabuhi, ug among gihatag diha kanimo ang tanang mga pagdaig, mga pagpasalamat. Himayag kaduganan alang lamang kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Oh, amen. Kini yung soon Pastor Gideon, ako nagtuo nga ikaw ug ako gipanalanginan sa Ginoo. Og ato gyung ipadayon ang pagpangalagad samtang doon na pay panahon. Atong hinumduman nga kitang tanan sa atong pagpuyos kalibutan temporaryo lamang. Kining pagka-temporaryo nato usanay kadakong kahigayonan nga atong maandam atong kaugalingon. Aron sa panahon nga kita mo atubang sa hukmanan sa Dios, excited ta
tungod kay dili kita pakyason sa Ginoo nga makasulod tas dapit nga wa nay katapusan, nga mao ang iyang gingharian, nga mao ang bagong langit ug bagong yuta. Lamang dili nato kalimtan, ikaw ug ako nga mingtuo sa kamatayon ni Jesus Christ og nagkinabuhi di sa pagtuo alang kag Kristo, nahimo tang mga anak sa Dios. Mayong gabi sa tanang mga anak sa Dios, good night sa tanang mga anak sa Dios. Og nahiusa kang Kristo, nahimo tang iya ni Kristo. Ug wala na tay kalainan, wala nay taas, wala nay dako, patas na tang tanan. Ikaw ako mga tubang sumalas atong binuhatan nga pagpangalagad sa atong gialagaran nga amahan. Kini nyo igsuon, Pastor Gideon, mo good night na sa matag ko sa humingon, mahal ko kamong tanan. Sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, mag-inam po ay ta, magdinasigay, magtinabangay, kay mao kini ang halad nga makapahimuot sa atong Dios nga gialagaran. Ayaw kalimot, pagbuhat og maayo, og pagtinabangay kamo, kay mao kini ang halad nga makapahimuot sa Dios. Kini nyo igsoon, Pastor Gideon mo ingon, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Bye-bye and God bless. Good night. Sweet dreams. Pagday nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan mga pagday mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ako si Tibet. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan,